Kanta tata, kanta tanta na lang. Happy birthday, princess. Happy birthday, princess. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, princess. Sa ngalan sa atong magtutulo, Divine Master Tomas de Eugenio Senior, o sa katimbang sa espiritual, o sa material, mamakaling, sa atong igsoon, Princess Angel Liberty Eugenio, nga iyang sa ulugan, ika-31 na niya ron, katuig sa pagsaulog. O sa tanang mamalaang manunda o sa tanang mga chapter president, sa mga palace guard, mga membro, mga misyonarya o misyonaryo, sa kauban akong mga ministro, o sa atong presidente sa women's, Madam Gaga, mayong buntag kanatong tanan, no? Adlaw ron sa kasaulugan sa atong igsuon, diin gipahigayon kining adlaw og tinudlo ni Master dili tinudlo nato mo sa ang mga katawhan, igo lamang kita magdumdum sa gibilin ang mga kasaulugan, walay gi sa ulog nato nga atong mga pagbuot-buot busa. Kung naa sa atong mga kaisipan, igahin nato og magahinta og mga panahon para pagugol niining adlaw karon sa kasaulugan. O at usab nga gipasalamatan ang grupo sa women's, no, to be led by Madam Gaga sa ilang kining gilingkuran ron nga bag-o nga bangko ila na anang gipalit atong kuan usa puli nga ang mga membro kada usa nga namoy bangko nga inyong dadoon para dili mo maglisod o kamo mismo mao ang magpalit para kamo ra man gapoy mo lingkod, kamo ra pod gapon mo modala niya na. Pero ang group sa PBC sa women's group diri ang ilang mga bangko daan na para hapsay og di kayo ta laayon kay kapoy man labi na kung nanatas kahingkuron mo na diha mo abuton sa nato si Brad Ronnie kung atong tan-awon o ang mga binulan nga paghatag sa mga membro para sa atong palas reconstruction. Brad Ron, nini karon nga kabuntagon kining atong pagtigom mga kaigsonan, si Master gyud mao ang nagbuot kanato og biblically speaking naa sa Biblia ingos Master sa una sa pag-ebanghelyo ang namao kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man usab ugma walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Maghisgot ang Biblia, walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Karang atong giingog bag-o mahimo ginang daan
Kay wa may butang bag-o ilalom sa adlaw. Ang atong giingog bag-o karon pag sunod bulan ug makapalit kag sinina, karon nagpalit ka sunod bulan pagpalit mo, di na bag-o ka nag imong gipalit karon. Kaya ang bag-o niya na ang ana-ana sa sunod sa maong bulan. Og mao'y matikda na to nga ingos master, husto ra ba ng Ecclesiastes 1:9? Kay husto man din ng Ecclesiastes 1:9, mao nga isilsel sa atong alimpatakan sa mga tinuod nga magtotoo. Kay kung atong adtuan ang among mga pagpamatuod nagkaguliyang gyapon, nay atong birahan nga si Mitchell Bendillo, napoy atong birahan kang Pedro Sobaylo. Kung dili pod mo magtagad, malimbungan mo kay limbungaros man. Pero daan pa si Master sa una naglingkod. Gilingkuran mi. Nga sa paglingkod, wala pa mi mahibalo. Og unsa, og kinsa. Kay nag-iuman siya nga magpakudak siya, may tungod sa mga kinatibuk-an. Magpakudak po siya dito sa mga kaparian. Magpakudak po siya kanamo nga mga ministro. Magpakudak po siya ngadto sa mga reservist. Kay matod pa niya handumanan. Siya, handumanan unya ni nato. Di, iming na daitos master, maayo magod. Maayo pagos master. Pero kanong maingom siya nga, handumanan unya ni nato. Di ay tan-awnon na lang to nato ang kasaysayan kay mo pahulay des master. Gihimuan din nilang dugukan kay nag-ingon mas master. Ngang akong bulaton, natapos na. Pero ang inyong bulaton, wala pa matapos. Tinodili. Mao nga tungod kay ang bulaton daw ni master natapos, siya mo ay padayon. Tanawara? Ato ni matikdan mga kaigsonan nga daan pa sa una sa panahon sa Israel sa katawhan sa Dios. Dili na nato ikasulti sa paglimod ni ana tungod kay kami nga mga ministro trabaho namo ang pagpapasabot diya kaninyo nga daan pa sa unang kapanahonan nga ang mga katawhan sa Dios nagkinabuang sa pag-alagad o kinsay ilang alagaron. Bisan taliwala ang nahibalo sila nga walay laing alagaron mao si Jehovah during the time of Israelites, the people of God. Ni atong mabasa sa Maghuhukom Kapitulo 10 versikulo 6 nagingon, ug ang mga anak sa Israel nagbuhat pag-usab ni atong daotan sa mga mata ni Jehovah ug ming alagad sa mga Baal ug sa mga Astarot ug sa mga Diyos sa Syria ug sa mga Diyos sa Sidon ug sa mga Diyos sa Moab ug sa mga Diyos sa mga Amon ug sa mga Diyos sa mga Pilistihanon ug ilang gibiyaan si Jehovah ug wala mag-alagad kaniya. Kabaluta, Syria, nasod. Pero may kaugalingon silang Diyos. Mialagad ang Israel ngadto sa kang Baal o kang Astarot sa mga Diyos sa Syria. Pagingog sa mga Diyos sa Syria, plural. Daghang Diyos sa Syria. Busa nagdoy-doy ang mga Israelino. O sa mga Diyos sa Sidon, sa mga Diyos sa Moab, o sa mga Diyos sa mga Amon, o sa mga Diyos sa Pilistihanon. Kinsa kining Israel nga nagdoy-doy sa sistema sa pag-alagad sa dili mao ang Diyos o gibiyaan nila si Jehovah. Ikaduhang Samuel City Jess, tama 24 nagingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel. Og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit. Og dili na mabalhin ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadaotan ingon sa sinugdan. Abilidad og kinaiya sa Dios nga butangan niyang place ang iyang katawhan.
atong naklaro o nakita nga ako magapahamutang kanila o magapili og dapit alang sa akong katawan nga Israel aron sila dili na mabalhin. Dili ka angay mobalhin kay gipilian kag dapit. Kisa kining Israel kinsay nagtukod 24 ug ikaw nagtukod diya kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw hihiuba mahimong ilang Dios. Kisay nagtukod sa katawhang Israel? Ang Dios. Kinsa kanang Israel? Iyang katawhan. Ug kana usab ang opisyal nga pangalan nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan. Puriba unang hari 18:31. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa ginaganon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehovah nga nagaingon, ang Israel mamaoy imong ngalan. Unsay ngalan sa katawan sa Dios? Israel. Pero diin gikuha ang ngalan nga Israel nga mo'y gihingalan sa Dios sa iyang katawhan. Kumo Dios ay magbuot. Gikuha niya sa kabanayan ni Abraham sa ngalan dito sa iyang bata nga mao si Isaac nga naay apo ni Abraham nga mao si Jacob. Atong makita mga kaigsunan sa 34J sa Henesis ninyo. Og mingon ang Dios kaniya, ang imong ngalan si Jacob. Dili na paganganlan ang imong ngalan nga si Jacob. Kundi si Israel na mao ang imong ngalan. O Israel, ang ngalan mga kaigsunan. O mao'y gihingalan sa Dios sa iyang katawhan. Remember nga ang Israel nasod, pero may gingalan sa katawhan. Busa sa ato pong panahon, PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionary Association of Mercy Incorporated. Kanang Philippine, gikuha na sa root word nga Pilipinas. Mao nga walay kalainan nga gidala ang ngalan nga gitawag og nasod sa Pilipinas. Mao na nga dili malimod, nga dili mawala ang pulong Christian. Tungod kay ang pulong Christian nagpasabot ka na nga adunay mga pagpamatuod nga a Christian is a person who believes in the doctrines of Christ and acknowledges His divinity. Usa sa kaulugan nga ang pulong Christian nga gihatag sa dictionary nga nagpamatuod nga usa ka Kristohanon nga nagaila sa doktrina ni Kristo o nagaila sa iyang pagka-Diyos. Busa taliwala, bisan na nata sa Espiritu Santo, ang atong pagtuo, nagtuo ta nga si Jehovah Dios, nagtuo ta nga si Hesus Kristo Dios, o labi na sa Espiritu Santo nga Dios. Busa, gipahaom lamang nga ang pulong Christian diha sa atong baruganan. Busag ikatingaan nila kana sa uban nga Christian kuno pero wa ta magwali og Kristo. Walain man ang atong pagka-Christian. Ay mga rasonis na. Pero kay giingon man nato nga ang namao kaniadto mamauugma daghang gialagaran ang mga katawhan nga Israel. O gani ang Israel, ang mga anak ni Israel gibutangan og tribo. The 12 tribes of Israel. O ang matag tribo atong basahon dinhi 12. Ingon ini ang atong mabasa sa Pinadiyag Kapitulo 7, versikulo 4 nag-ingon hangtod sa 8 sa tumong og katuyan nganong ato kini gibasa. Og nadungog ko ang gidaganon
sa tinimrihan. Usa ka gatos og kapatan og 4,000 ka mga tinimrihan gikan sa matagbanay sa mga anak ni Israel. Sa tupat, adunay 144,000 ka mga tinimrihan gikan sa matagbanay ni Israel. Si Israel mo na sakom. Primero, ang gingon, napulog 2,000 ang tinimrihan sa banay ni Huda. May 12,000 sa kang Huda. Napulog 2,000 sa banay ni Ruben. Napulog 2,000 sa banay ni Gad. Ikatulo. Napulog 2,000 ka banay ni Israel. Ikaupat. Napulog 2,000 sa banay ni Naphtali. Ikalima. Napulog 2,000 sa banay ni Manases. Ikaunom. Napulog 2,000 sa banay ni Simeon. Ikapito. Napulog 2,000 sa banay ni Libe. Ikawalo. Napulog 2,000 sa banay ni Isakar. Ikasiyam. Napulog 2,000 sa banay ni Sabulon. Napulog 2,000 sa banay ni Jose. 11. Napulog 2,000 sa banay ni Benjamin. Ang tinimrihan. 12. May 12,000 sa 12 katao. 12,000 times 12 motong 144,000. Moto ang atong nakita. Og si Jose usa sa kaliwatan ni Israel, mga kaigsunan. Matikdan nato nga ang atong magtutudlo Master Tomas de Iunio Sr. nagpropisya na moabot ang panahon nga ako og si Princess mag-uban. Doon ay tayo nga nag-ibanghilyo si Master, may mga membro nga nakadumdum, ako ganit nakalimot, pero atong miaging milabay nga konferensya. Nag-ingon, doon na di ay time, usap ako na hinumdum, nga nag-ingon si Master, kay diha naman to siya nagpuyo diha. Ingon si Master, moabot pa man ang panahon nga, ari ko magpuyo ani, di daw ani tungura ba na, tingaman ta nga, saan to magpuyo no? Nga, na may grahian magto niya na may auto, kasi nakadumdum, patas kamot. O, na ay nakadumdum, no? Ba na lang pila ka buok ug ang uban nakadumdum nga wa katambong pero bastante na. Ha? Nga naagyoy star witness nga magpamatuod nga ang atong mga pag-ibanghilyo wa gid ta magtumo-tumo. Nga sulti na ni Master. Di naa. Irwa ta magpalando nga ang iyang lawas may ana man ay basta kay magpuyo sa buday. Unsa man ni og ikaw mo oy mag-star ani, di ka nagpuyo ani. Pero tungod sa katarungan na nag-iyon si Master, daghang Master sa tibok kalibutan, sila nangamatay og nangabaho, pero timan-in ninyo, ako ray dili babaho. Tinuod dili. Oh. Asa ka kakita og founder, religious leader, nga kung mamatay ka, inganaon na ito pagsulti. Di ka mabaho, ay ratag tinuntuhi. Kasi pasalig din kung dili ilubog. Kay dili ko mabaho, pares ko ni Master. Ipidoso. Ay tagkabuang kauban na mo nga ministro. Unya, nahibalo mo nga ni Reverend walay kumpiyansa. O si Master, wa po magkumpiyansa. Kay ningon siya, nga mamati mo si Ebanghilyo. Kay moabot ang panahon nga kini akong Ebanghilyo, mauna ni ang inyong ipamatod. Kay naingon ganis Master, o kinsa tong nakadungog. Gi-address niya nako, loy, pamati sa Ebanghilyo. Kay moabot ra ba ang panahon nga kining akong Ebanghilyo, gamiton ra ba ninyo sa pagpamatuod? Wa ko kaayo gani anak manumbaling, anong gamiton man sa pagpamatuod ang Ebanghilyo? Unsa may tumong ato? Nga ang atoa, mabasa man tas Biblia. Unya ang iyang Ebanghilyo, di naman mabasa sa Biblia.
Kada lugar mo yun siya nga, mulakaw ko, mabasa? Sa iya na ng actual nga personal, nga atong nagpamatian. Pero nga no di ay nga, kinanglan mamati ta, kay na may mga limbungaros. Kaya mo'y, pag ingon ni Master nga, ang akong bulaton natapos na. Ingon ni Espiritu, oh, anong padayon pa man mo? Pagwali, nga natapos naman. Iyag yung tapuson ba? Pero na, ato nang hubaron, kay di ka makaalinggat anak, masudlan mo ni Espiritu, mamimbrogin mo sa limbungaros nga dako. Pero ato sa tanahon, kay dili man mahimo nga, naglingkod-lingkod lang ta diri, way sulod ang atong ulo. Ha? Kay na ang Biblia nagingon, sa Osias 4:6, ang akong katawhan, ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Kita mo na, ang katawhan dahil sa Dios malaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Unya kay kulang man sa kahibalo, kinahanglan gyud nga mahibalo. Kay aron dili ka unsa malaglag. Kay ang Dios maghatag og mga pagpahibalo, og maghatag og kahibalo. Og ang puriban niya na Isaias kapitulo 28 versikulo 26. Kay ang iyang Dios nagtudlo kaniya sa matarong og nagtuon kaniya. Klaro. Tungod kay ang katawhan sa Dios, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Ang kalaglagan nimo mao ang dili pagkahibalo. Ang kalaglagan nimo kay dili ka mamati, kay diha sa pagpamati diha nato madunggan, og ang atong madunggan diha nato mahibaluan. Kay kinsa may nahibalo og way imong nadunggan, ay raw tag tinuntoy kita lugar kahibalo ta og wa nato madunggan. Kamo lugar nakahibalo mo og ikapila na ang kasaulugan ni Princess. Isabay nangwinta ninyo anak. Di ba ang inyong pagpangwinta, amo tambong lang mi. Tambong lang mi sa birthday ni Princess kay Marso 10 man. Higi pang timanaan. Pero kompleto, ikapila. 31. Di sa ato pa, taas-taas nag-edad. Sakto pa sa kalendaryo. Kaya wa may kalendaryo nga. Kalendaryo tingali ni Tuan. Mamang Ramel. Basig naan dito. Tanang, gitawag og 32 pizza sa bulan. Pero kang Dinis na ba imo din? Dinis o Gonzales kauban nga ministro. Chapter President Pilo Makalua, kitsa patong ubang mga chapter din no, gika from Cebu City. Unya manayming puta kay nag-use master nga dili man ang lisod nato ato na lang paumhan ang lisod. Mas Diyos dado humawan. Ha? Aw ni Ada Edit. Oh. Si Dita sa dalaga pa, langay-langay ang apelido. Pero pag magtambong, adik yun mo langay. Ha? Ni ay dili apelido langay-langay. Langayan. Purbista, may pay. Baylo mong apelido ni Dita. Alis na lang nato na siguro. Ingon pas Dita, ilisa na lang kunog, lagsik-lagsik. Ha? Oh, lagsik po mo no sa apelido ni Dita. Kaya siya go'y nag-contribute nga, alis na lang, lagsik-lagsik. Nga, di sa ito pa, butudlo yun ang Diyos o kay malo. Tanawar ko na, ang gitudlo sa Diyos, sa Amos Kapitulo 4, atong basahon. Ang Amos Kapitulo 4, nagapamatuo din 12 nagingon. Busa, maukini ang pagawaton ko kanimo o Israel. Katawan na sa Diyos. Og tungod kay kinibuhaton ko kanimo, pangandam sa pag-atubang sa imong Diyos o Israel. Oh, kita na to. Nga ang Diyos, adunay pagsugo sa imong katawhan nga pangandam sa pagpakig-atubang sa imong Diyos o Israel. Di dunay pangatubang, pero sa Biblia, mga kaigsunan, dili ka ipagpangatubang sa Diyos o wala kay dala. O ang pagpangatubang sa Diyos sa Israel, kung kita Israel pa, sulod sa usa ka tuig, adunay katulo o tulo kapag pangatubang. Di ba nga tulo? Marso 10, in honor of Princess Angel Liberte. August 19, spiritual birthday celebration. Sumala pa ni Master. December 29, birthday celebration ni Master sa material nga pagpadayag sa pagkatao sa kalibutan. Ug ang Biblia ba sa panahong Israel, walay ilang pagpangatubang? Manganda mo sa pag-atubang o Israel.
Hain, Exodo 23:14 hangtod sa 17. Ingon ini. Makatulo sa usa ka tuig, magapista ikaw ala kanako. Sa una, pista celebration, pista birthday celebration in honor of Master Tomas D. Eugenio Sr. Kay giduha pa man to sa una. Pista celebration in honor of Princess Angel Liberty Eugenio. Di ba naiar ko sa una? Kadumdum mo nga pista ang itawag? Kadumdum wala, tingog pod. Kay basin og gipangbungaw na ta. Dapat para pakatawa ba kay nanulod mo ta diri na maguol ita birthday ni Master. Manulod ta, birthday ni Princess, manulod ta, na maguol na ita. Na di na lang ta manulod kay, manghilak man ita din eh. Naman nga, basahon ko, makatulo sa usa ka tuig, magapista ikaw alang kanako. Ang pista sa mga tinapay nga walay libanura, pagabantayan mo, 7 ka adlaw nga magakaon ka og mga tinapay nga walay libanura. Ingon sa akong gisugo kanimo sa panahon nga tinudlo sulod sa bulan sa Abib. Kay nini migula kagikan sa Egypto, walay bisan kinsa nga mga tubang nga walay dala sa atubangan ko. Atubang ka, di siya gusto nga kay dala. Unsa man? Ug ang pista sa ani, ang mga inunahang bunga sa imong paghago nga imong gipugas sa uma. Ug ang pista sa paghipo sa abot sa katapusan sa tuig, kung ikaw magtigom sa imong kago sa uma, kuna imong dadon. Makatulo sa usa ka tuig, mga tubang ang tanan mong lalaki sa tubangan sa Ginoo nga imong Dios. Ang inunahang bunga. Remember nga ang mga sekretary, daan man sekretary si Delia, di ba? Sa Iligan ka. Di ba napuno ang inyo chapter president. Di ba ang inyong kung saan ay tamdanan sa mga kalihukan, di ba to dito na ay para sa baboy nga gagahin? Kay ipakaon, magsilibrar si Master, ingon ana, upaiha og baboy para sa mga bisita o para pod sa mga membro adtong panahon na nga ipakaon pa kay ingos Master. Bantayin ninyo nga kung ingon kog kaon, pag ingon kog dili na mokaon, ayaw gyud kaon, pero ang uban wa magbantay kay sige lang kaon. Na ingos Master kay narabay pagbadlong ana. Ato pahinumdom lang. Ngano? Mamatay na lang gintag di takakaog baboy. Mumuna. Ang uban, mag-birthday dire, mag-ihag baboy kay may para sa bisita. Pero tan-aw niya pareha sila. Apod yot pod. Pasangi lang. Hinoon, ang ato pagpahinumdum man lang, dili man na pagpangatake. Pangatake di na nga gisultihan kas balaod ni Master. Di ba ikaw mo ang nag-violate? Violatos sa balaod ni Master? Nagpasakop ta pero walay kangho, walay sulod ang ulo. Nagpasakop ta pero magtuman ta sa atong gusto. Wala magpailalom sa kamanduan ni Master. Yan nag-ingos Master, all members of PBCM, you must obey the rules and command promulgated by Master Tomas D. Eugenio Sr. You must obey. Kinahanglan ka nga magtuman sa akong mga kamanduan, ang mga kalagdaan o ang mga regulasyon. Bisan pa sa politikanong pamaagi, dili gusto si Master nga magkabuwag-buwag kung unsay kagustuhan niya. Usa, maoy kausahan. Na in behalf ni Master atong gilidiran, mao gyapon. Kay og dili magtumang ka sa imong gusto, ang imo halag yon. Pagwarta og unsay imong interes. Kay kung kwartay hisgutan, ang politika mao na magina, mohatag man ninyo. Unya kamo may modawat, di man ako. Unsa may imong gusto. Doble. Og magdupa ka, naging si Reverend, pagdupa. Pero balik sa kasabutan. Total tog magdupa-dupa ka. Ikaw may paninglan ni Master. Dubling paningal, pananglitan. Pero maayo po nga ana, kay ila bitaw ng gibuyan. Ang bikil diya, pag di ka mosugot sa kaiusahan. Maro mo na diya. Sa Hebranon 4:13, ang Diyos ray na sayo, dili ako. O kami nga mga ministro, o kita nga nagsincero. Kaya nag-inguman, o sa pananaw sa Diyos, walay binuhat nga matago. Di sa ato pa, siya na sayot sa inyong gibuhat. Busa sa atong nabasa, nga wala dinhi, giingon, nga motambong, nga walay dala. O ang pagtambong, mga kaigsunan, niya, kay gikinahanglan man ang pagdala. Diri naman, atong mabasa sa basahon, sa Abdias, Isdras, 1:3 o 4. Kini ang atong mabasa sa Biblia. Bisan kinsa nga nasa taliwala ninyo, sa tibok niyang katawhan, ang iyang Dios, bagauban kaniya, o paadtua siya ngadto sa Jerusalem,
nga nasauda og patukura sa balay ni Jehova ang Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga naa sa Jerusalem. Og bisan kinsa nga nahabilin sa bisan diin nga dapit, kung doon na may nangabilin sa bisan diin nga dapit, kay ang Jerusalem mao man tuwa man dito ang balay sa Dios. Sa atong panahon ang balay sa Dios na mas Mindanao, asa sa Mindanao, niyaman sakop sa lungsod sa Saangan. Tungod kay 15 man ka barangay ang saan ani alam sa barangay San Antonio asaan Misamis Oriental ang atong Dios. Og nagingon og bisan kinsa nga nahabilin sa bisan din nga dapit nga magapuyo patabanga ang mga tao sa iyang dapit. Wala di pagtabang. Patabanga ang mga tao sa iyang dapit sa paghatag og salapi og sa bulawan og sa mga manggad og sa mga mananap, labot pa sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Dios nga anaa sa Jerusalem. Di klaro. Mananap, kwarta, patukuron ka sa balay sa Dios. Wa magingon Dios, ako ray tukod. Ano mo? Hatag mo ko sa balay. Alam puanan nga Dios magkanas master. O na si master kay magbuhat og kwarta yang ipakita diya sa iyahang kuan. Unsa ni? Kuhaon sa baba. Unya karon takulahaw lang kini niang unsay tawag ana? Kining di niya to ipagawas daan. Wala oy. Bisag mobuhat lagi ang Dios kay kabalo mo siya. Pero dili man katuyuan niya. Kay ang gugma may gipangita sa mga katawhan. Kay gibutangan na mag-ehemplo sa Dios sa panahon pa sa Israel pa ning Jehova. Amundang ko. Maghatag-hatag manita diha. Siya may pay nakasapon ko kang Jehova kay dito way kwarta. Ipagdala pagkag bulawan na imong bulawan. Asa man nakuha ng bulawan? Dito sa binaongan. Iba kutkuton pa nimo? Di mangut-ngut. Mangut-ngut naman. Mangut-ngut ka karon. Pero pwede ka puntong mangut-ngut. Mangut-ngut ba imong ginhawa? Asa ka ko anang bulawan? No? Aligot-gut imong ginhawa. Kay ihatag man. Sa lapi og bulawan. O na, unsa man nimo? Imong ignon siyo ba nga mananapi? Nya kinsay nagunit atong sa lapi. Abe? Kabalo ka, mga kaigsonan, kinsay ipagunit? Si Moises kay leader sa Israel. Ang leader mao ang otorgado ni anang mga bahina lugar para di tama ingon nga istoryahon mo lang reverend aron mo lugpot ang among kuan. Ako ba ni nagpalugpot ana? Sekretary mo, chapter mo, daan na nilugpot sa una. Giundang lang lugar niyo paglugpot kay ni pahulay mas master. Dabi kay kanang ingon kanang inyong ID kay mag-renew man. Nya ako'y nagsugo na. Nya kanang inyong ID ako nangalan, Seal of the Living God Church, which is the founder, Monsignor Reverend Pedro Sosibaylo. Una-una agon. Nya sa Exodo 25:1 og 3 nagyo. Og si Jehova misulti kang Moises nga nagaingon, ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga magadala sila og halad alang kanako gikan sa tanang mga tao kansang kasing-kasing nagkapagpabuot kaniya sa kinabubuton. Sa paghatag, kuhaon ninyo ang akong halad. Ikaw kuno, kinasing-kasing nga kabubuton sa paghatag nimo. Sa ato pa, with love, uban ang gugma sa paghatag. Dili kay nihatag pero murag manipat ba? Butang nipat man. Sus kay bugat dito ang paghatag. Sus og manipat ka, niya mohatag ka. Katawa ta ba? Ayaw pag-ibutan. Unsa man ka nga isulod permanentes bulsa. Igna, wala. Nahurot. Pasensya na. Murabas gingon. Kaya di ni masabtan. Murabas mamisita sa una mangharana. Na pagharana, pag mauyunan ka sa ginikanan, abrihan, ipaatubang ang mga bata.
Kay respetado man kay ang amahan. Nang haranang po ko sa una, di siya, sa bata lang ko gusto. Ya, ubay-ubay po sila, ubay-ubay po diyang bata, tulog po kabuk babae, pero wa man lagi makasabot. Bis Gabriel sa kinikanan na maulihin noon. Kaya ang mga ngalan po sa bata, nanawag man ang amahan, pasensya, gabi na, pauli na. Isa, oy, gabi na dayron bay. O pauli ni kita. Nga bisag asar ni mo unahon, mong uli ka, pauli na. Gabi na, pasensya. O asa ni mo unahon, kinsa nang ngalanay mo unahon. Oh. Pasensya, pauli na, gabi na. Di ulahin ito gabi na. Ang pasensya na ito nga. Pasensya, pauli na, gabi na. Arikas ito nga. Pasensya, gabi na, pauli na. Gabi na! Asa ka? Diris, tumoy? Pauli na! Gabi na. Bisag asa na. Siya, oy, uuli ni kita ita kay gabi ipag idayron, di pa dayron para sa kabuntagon, mga bilar dito na. Muna nga, matag pamahayag na to, sabton, unya, kay naaman ang atong nakita nga bulawan sa lapi. Mao, nga karon taon-taon, atong basahon, ang nangangalan sa nagatag sa mga salapi para sa palas, sa renovation. Ha? Og ako siyang basahon. Kung unsa si Moises ngano nga siya mao ang gisugo sa Dios. Sumulti ka sa mga anak sa Israel nga magingon, kwaon mo ang akong halad, pero gikan kanila. Kangkad sa kasing-kasing nakapag-abuot. Sa ato pa heartily given, kinasing-kasing nga paghatag. Nganong unsa man di si Moises na mo'y gitugyanan sa Dios. Buhat Kapitulo 7 versikulo 35. Kining maong Moises nga ilang gisalikway. Napoy dili mo to. Kining maong Moises nga ilang gisalikway. Kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghukom. Kay nahimo di ay si Moises nga maghukom. Nahimong punuan pero sumataw nagsalikway. Kinsa man kunoy nagatudlo kanimo ingon nga punuan og maghukom. Question, pero to ba? Kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manuluwas pinaagi sa kamot sa manulunda nga mitunga kanya sa kahoy talungon. Isa nagsugo? Dios. Di si Moises mo ang leader. Mo gisugo sa pagpakuha sa mga halad. Mo na nga di magtamo ani nga walay halad. Mao nga sa ato pa ang pagka-Dios no nato nagsunod nga manglimpyo ta na sa balaod sa misyon. Kinahanglan maglimpyo-limpyohan atong mga bata. Kita sa di pa mo lakaw. Pulbusan daw, mamulbos ta. Cutex kanang dili di color. Kanang colorless. Na dito mga pamangno sa paglimpyo. Mga bata alas 6 pa ipapa dili na pasuroy-suroyon. Mato pa rin bisig makabangga mong espiritu ano. Unya, modala mo itong sakit, kay masuko na sila. Ya, kinsa man to'y halitan. Ikaw! Ay, gipahibaw ka. May salabutan pa mo ng bata. Igo-igo rin na siya. Badlo nga bata. Magtuman pa silang buot kay ang naa sa bata. Dua-dua. Doon kay ikaw mo butan. Ikaw! Maoy mo ko anak. Mo, disiplina. Di tanawa. Di mo na nga naimanok. Imong giluto niya, way lamas. Mo na nga na, po'y lamas. Oy. Nag-una po na yung uban paghatag og lamas. Nakalimot po. Huwag gilamasan. Sus, istampara di ka sa lamas sa umano. Dili, ikumplito ni mo ang imong halad. Kay halad, mao na gani nga gi-adjust na to. Doon kaya ang uban sa una, wa pamutuo. Musa karon aning ikatranyaono ni Princess Onya. Kinikuha ato sa balon. Naay balon nga atong gikuan. Nasamok pa ang balon. Kay naay uban pod. Kinahanglan gid nako ni isulti kay aron di na mo kuan. Tapoy uban nagpugong. Kay nagingon nako no sa smell. Nagihatag para kuno sa balon ay sa smell nagihatag. Sa katon na lay gamiton. Mga palas gan gisugo ni Madam Gaga kay nagsulti-sulti si pagkuni. Madam, di ba pwede nga magkuanta og balon?
Princess Auodong, pwede na. Gipalitan, ibakapan ni Madam Gaga, ipag-koleksyon ang mga tao, Palace Guard para sa balon. Nya, naday balon sa una. Kisay naghatag sa balon para sa balon. Naday? Sa panahon kang Princess? Karon nga, si Master ni Paula, di ba wa tamag isa og balon kay kang Master tinod dili. Busa na nagay koleksyon ay pagyama-yama og di ka moatag ayaw pag sulti-sulti. Nganong di man to gamiton pag sumada daghang nangatawag. Natawag si Lorna katapusan pero katong 6,000 kay para man to sa sinina ni Master. Dabi kay namay nagpadala ni Lorna. Ngayon, pag umangkom na siguro, igagaw dito. O niya, si Lorna mo ina nagpalit. Nagwa magpaybalo, di may magpaybalo. Karon, kay nasamok man. Kay namok ko ng 6,000. Pero katong 6,000, iyahaman to. Ni Alcala. Isa ni Carling Alcala. Madam, nakoy 6,000, madam. Tampo para palit sa sinina ni Master. Kini kay bawa mas Madam Gaga nga naana day. Dili siya nga iya mangita tay. Mo nagkuan atong uma dito sa prinda namo. Tay. Ato na lang ning i-divert tay kay na may baka apurado man kayo, nya kuwang pa man ang kuan. Kuwang pa man ang kwarta sa gihatag. Ato na lang ning ipuno. Na 43,000 man tong duha tingali. Bana-bana nga naa unta toy kwaon dito iya di Dudong. Batang bilin, mahal-mahal man pod. Pero og katong duha, murag ang kantidad mo 30 man tong isa unya, mo 40 gamay na lang. Di gikuan. Di gipuno ang 6,000, nakapuno pas Madam Gaga og mga 15. Unya kung para to sa sinina unya imong ipalit sa balon. Way balon karon. Way sinina. Usa di ta ato bang kuan gani. Mag-ila gani tag leader, ako may leader, di man kamo mo leader. Pangutana. Di pagkuan karon. Di nisugot si Carmen, isa ikaw may bawa anak madam. Kaya na naman madubli lugar. Di kuwang mga baka di dito sa kamaster nga punto. Di. Kumusta man ang atong una-una, mag-una-una ta. Dili maayo. Moraratos mahinumdum ko ba nga nagtrabaho ang mga panday dito. Kay naay komite na naghatag og isda. Ya, wa may freezer dito gibutang. Di kada kuan gitan-aw ni Madam Gaga di gihiwa-hiwa tong isda. Pag nargugay na ang katapusan kay ulo naman, niingon na din sila asa man ang lawas uban ani. Nganong ulo naman ni ubukog. Tan-awara. Kay sige man kuno hatag og isda, di nanawag na pug kong dadoy. Doy. Kinsa may naghatag ng isda? Kapila ka naghatag kay kada adlaw ko naghatag isda tuwa na. Buot na ba? Murag sila'y mananagat bitaw, murag ang mananagat. Muhapit pa sila ha. Ngay hatag. Ako, nganong ako ning gihinomdom nga pon. Kung gusto ba nga magbalik-balik ba? Ingon na yon. Doy, pila di ay kapila ka maghatag doy. Adlaw. Sa talag saraman. Katatanawa ng inyong gingog kadaghan. Murag ako pamati ba? Murag nilaog na mo ba? Ngano? Kay di ay ko ninyo gyud pakanon. O gusto ko mukaon dara ba may mukaon ato. Ako gikasapa sa Madam Gaga, igob. Susayo ra man samtong pero busy ka. Ako asad ko man to ihatag. Kay kabalo na ko daan. Mohatag kag bukog. Sa ipon gina. Gikwaan gini kay nganong nabukog na ni. Katapusan naman gutong hiwa. Di nanuwain sila kay daghan. Gipagya-pagya diyon ako og silutan ta ni Master kay og kanang atong baba bitaw og sa bata pa sa una kay mga amahan sa una nga kinat sila basta gani nang baba sa ilang bata mag tabi-tabi gina bubuak og sili ang ginikanan butangag sili ang baba gisilian tino na sa ubang ginikanan o dili kinat sila lagas silian basta kay duha hilak-hilak ang bata kaya gini ka nagkibaw man, di bitaw na mamatay, nabagoy na namatay sa sili. Luha-luha ang bata lagi. Ingon din gini ka na kay balita na daan, taga Surigao. Usab! Silihan ta nag-utro. May pagaling kay usana. Bubuan ko niya isa kasal mo ng imong baba.
tingalig. Muna nga, masilian atong baba. Nganong gisulti ko na, dili, pagpakuha, di ko gusto ba? Pagbalik-balik ko na anak, pangutan na, leader ta niya, yung anaon. May pay, tinod bitas master yung ganyan, pero kibaw ka, kinsa man, o di ka mo ilan ako. Kinsa mong ilon, Pedro So? Muna nga, lamas, na gilamasan. Na gilamasan, napoy lamas. Kaya unsa man pagkumplito sa imong halad. O, di man tapat tambungon magigsunan o dala. Pero niya, kay naaman lagi nag-alagad. O niya, patukuron man ta sa Dios. Kasi malimtan ni noon eh. Ato sa basahon para itukod ani, Bredron na O, kay trabaho man si Bredron, o niya, sanghid siya nga, o niya, magkuhan siya. Kita magigsunan, pag magtambong ta, magahin gitag, di ta ba magkuhan sa doktrina sa taluto. Abalo ka taluto. Tuwan ito ay ato. Mukalitlag ka na og ang taluto. Kay musimhot sa yuta. Pag humag simhot sa yuta, balik dito ang taluto sa taas. Di ta magtinaluto. Kay nitambong tagkuana, di ta mugahin. Ya, mag-ibanghilyo man taong gabi eh. Ya, kamera ba? Magawali, kapuyon po may mag-ibanghilyo. Kamera lugar, magatubang ni Rode. Kung sabi, asawa, bana. Kamu siguro, magatubang mo sa imong asawa o imong bana. Malipay man, kay imo man ang bana. Kamu tingali, kay mga kuan man mo. Nganong nag-ingon ang Biblia, padua sila sa Jerusalem. Padada sila o kwarta para sa pagtukod sa balay sa Dios nga nasa Jerusalem. Pati manggad. Manggad. Unsa na ilay pagkasultis manggad? Unsa na no? Mga anak ton anak. Okay, Brandon. Ana may usa. Okay. May buntag sa tanan mga kaigsunan. So, ang basahon ako tanan no, gikan sa pagsugod, sobra tuig na ni gikan sa pagkasunog sa palas niadtong pagsugod ni aging tuig February 23. So, may buntag. Sila kaya ako masahon lang. So tanan akong masahon ni minaw lang kay katong last nga nibasa to diri ingon nga wa mabasa nya gitanaw sa lista na gikan sa pagsugod gyud sa paghatag sa contribution mga kaigsunan sa palas para sa pagpabarog sa palas. Pagsugod paghatag February 24, 2020, Noel Feliciano 1,000. Patag-usa day kasabutan ani 1,000 kada pamilya pero nay muhatag nga di kabot 1,000 dawaton gyapon pero nganang gi 1,000 ang gi-propose ni Reverend. Kaya dako-dako mangod nga project nga ato ang giandaman. So Noel Feliciano 1,000, Elpidio Feliciano 1,000, Felix Narte 1,000, Faustino Anyos 1,000, Hernanita Ortiga 1,000, Placido Cotar Jr. 1,000, Freddy Goritzo 1,000, Placencia Anyos 1,000 or Casiana Anyos 1,000, BG Noya 500, Narcis Painit 1,000, Robert Consad 1,000, Ricardo Dabon 1,000, Mary Jane Coquilia 1,000, Leonisa Ligan 1,000, Rene J. Fuentes 1,000, Rosita Canillo 1,000, Emiliano Canillo 1,000, Renato Cadabes 1,000, Harley Lood 7,340, Lucia Manlod 1,000, Melchor Alcala 1,000, Carlito Alcala 1,000, Braulia Alcala 1,000, Josephine Velasco 1,000, Cyril Cabanlas 2,500, Natividad Quiapo 1,000, Sharon Kanyaman 1,000, Binji Tarasuna 1,000, Mario Tarasuna 1,000, Ludilina Tarasuna 1,000, TC Kulihat 5,000, sa Dintal nga group 7,000, Melchora Baliroso 1,500, Nida Bakang 3,000, Francisco Yangurin 1,000, Zani Mosquida 1,000, Julita Mosquida 1,000, Aldrin Mosquida 1,000, Luticio Mosquida 1,000, Linwell Tahod 1,000, Cesar Fatio and family 10,000, Crispina Dagunlay 1,000, Carmencita Asikia 1,000, Nicolas Cabusas 1,000, Alfredo Quiapo 1,000, Nelva Humawan 1,000, Juliana Bisin 1,000, Rodrigo Kisimundo 5,000,
Aurelio Ligotum 1,000, Felicitas Hanobas 1,000, Doni Sidromi and family 1,000, Faustino Palapar 2,000, Jundil Mabini 2,000, Bonifacia Kabatingan 1,500, Aldin Paglinawan 1,000, Ili Kanuog 1,000, Pilar Panya 2,000, Rufina Riswinto 1,000, Rosario Paglinawan 100, Inocencia Pacaldo 1,000, Jonathan Kining 1,000, Sipina Gagliarpi Centeno 1,000, Cesaria Kumahig 500, Lito Alcala 1,000, Sonia Alcala 1,000, Jason Alcala 1,000, David Rizaba 1,000, Florencio Moises 1,000, Bilin Dayandayan 1,000, Rico Kanyaman 1,000, Rodrigo Kanyaman 1,000, Perla Mansing 1,000, Juanito Mansing 1,000, Mr. and Mrs. Pedro Indoy 2,000, Jubito Pantilgan 3,000, Emily Pastrano 1,000, Perpiliba 1,500, Judian Unabia 1,000, Lily Peterson 5,000, Roger Lintapa 1,000, Chidora Gomez 1,100, Diosdado Unabia 5,000, Ernesto Baliroso 500, Mario Raganas 1,000, Fernando Agbo 1,000, Kevin Bayo 1,000, Lolita Balos 1,000, Samuel Montimayor 2,000, Nazarino Guardiana 2,500, Iman Ismas 1,000, Dennis Gonzalez 500, Emilia Pundar 1,200, Elisa Baliroso 2,000, Berkasyon Yanson 1,000, Helen Valeroso 500, Virgilio Balaba 1,000, Crescente Bukida 1,000, Ani Limbarok 1,000, Antonia Bala 1,000, Jinky Onabia 500, Ana Kilat 1,000, Gaspar Maghanoy 1,000, Tita Maghanoy 1,000, Alan Limbarok 5,000, Juan Ronilo Mangalos 2,000, Juliana Altas 1,000, Rosita Ligutong 20,000, Lino Manlod 1,000, Kirol Family 3,000, Anita Puyos 200, Aurelia Piniero 200, Vicente Manlod 200, Roberto Libres 40, Joseph Feliciano 200, Hildo Feliciano 400, Mr. and Mrs. Valenzuela 5,000, Julito Inabia 1,000, Ronald Kenyaman 1,000, Emelinda Abinuha 1,000, Marcelo Hubay 1,000, Jason Onabia 1,000, Mr. and Mrs. Fortunato Limbarok 2,000, Mr. and Mrs. Christopher Lintapa 2,000, Wilin Jimenez, Lucrecia Bilero, Wilin Jimenez 200, Brenda Beliga 500, Teresito Tabalina 1,000, Wilson Aladad 1,000, Macaria Bacos 1,000, Asunciano Montesilio 1,000, Chufila Pahinti 500, Teresita Tahay 500, Jimmy Alcala 1,000, Gisa Alcala 1,000, Tricia Alcala 1,000, Diana Rose Mujado 1,000, Bernabe Bala 1,000, Paquito Onabia 1,000, Mrs. Adonai 200, Juanita Kabasag 200, Yulito Sumbalpong 500, Elena Agbong 1,000, Joseph Velasco 1,000, Eva Velasco 1,000, Jeremy Velasco 1,000, Jubin Velasco 1,000, Shalin Naipa 1,000, Alfredo Quiapo Jr. 2,000, Rosalyn Pacquiao 1,000, Enrique Noya 1,000, Remer Corno 1,000, Noel Feliciano 1,000, Grisel Feliciano 100, David Rizaba 6,000, Romel Kanyaman 1,000, Dimwell Tilibrico 1,000, Darwin Alcala 1,000, Christine Cano 500, Esther Aspi 1,000, Felipe Manlod 1,000, Natividad Kilan 1,000, Dorano Family 10,000, Samuel Montimayor 10,000, Teresita Kulihat 10,000, Romulo Tokiro 1,000, Liti Tokiro 1,000, Carmelo Tamong 1,000, Adrimel Tamong 1,000, Ronilo Tamparong 1,000, Diana Rose Mojado 2,000, Gisa Alcala 1,000, Jimmy Alcala 1,000, Orbana Murandanti 1,000,
Bobby Padua 900, Bernabe Tilibrico 1,000, Apolinaria Salvador 300, Nilda Palubon 1,000, Samuel Montemayor 7,500, Lita Sevilla 1,000, Luciano Panta 1,500, Fernando Agbo 1,000, Jerry Edquila 1,000, Felix Narte 1,000, Angeles Cabanlas 1,000, Brenda Baliega 500, Saldi Tabalina 1,000, Maria Tabalina 1,000, Oliva Arrogancia 1,000, Jubin Unabia 1,000, Wilfredo De Leon 1,000, Kilan Natividad 1,000, Jerry Telebrico 250, Marilo Lintapa 1,000, Cristilin Lintapa 1,000, Bernadette Kaitong 1,000, Mario Raganas 1,000, JC Kumaling 5,000, Juan Ronilo Mangalos 1,000, Zinaida Mangalos 1,000, Mercedita Gomez 500, Reniboy Gomez 500, Francisco Uyanggurin 1,000, Julian Onabia 300, Rafael Amistoso 2,000, Samuel Montemayor 10,000, Crescencia Natividad 1,000, Jobert Nabajo 1,000, Dimuel Tilibrico 1,000, Joseph Velasco 1,000, Eva Velasco 1,000, Alfredo Quiapo Jr. 2,000, Alfredo Quiapo Senior 1,000, Mr. and Mrs. Berna Matugas 1,000, Hernanita Ortiga 1,000, Samuel Montemayor 10,000, Bernabe Tilibrico 10,000, Teresita Tahay 500, Diver Rizaba 1,000, Chupilo Pahinti 500, Ricardo Dabon 1,000, Roger Lintapa 1,000, Bonifacia Ayawon 1,000, Melvin Lapi 1,000, Fee Mendoza 500, Bonifacia Kabatingan 500, Danilo Pader 300, Estelita Villa 500, Constancia Caloyo 1,000, Milia Tamong 1,000, Gisami Valencia 500, Janaria Valencia 500, Virginia Montesilio 1,000, Nicanor Librero 1,000, Virginia Inicoila 1,000, Rene Tilibrico 1,000, Mr. and Mrs. Sosimo Tilibrico 1,000, Eliasar Tilibrico 1,000, Beatriz Aying 1,000, Geneva Gonzalez 1,000, Rodolfo Cabusas 1,000, Noel Feliciano 1,000, Mr. and Mrs. Jacinto Daguplo 1,000, John Kenneth Mangalos 1,000, Juan Ronilo Mangalos 1,000, Marvin Lintapa 1,000, Maria Marisol Manggis 1,000, Jerilyn Laurito 1,000, Sharon Kanyaman 1,000, Dioscoro Kanyaman 1,000, Nelly Jane Adonai 500, Mary De La Cruz 1,000, Josue Kanyadilia 1,000, Samuel Montemayor 10,000, Badijan Pantilgan 1,000, Jocelyn Feliciano 1,000, Charina Idanyo 1,000, Avelina Albarico 1,000, Idina Kabatan 500, Alejandra Quinyo 500, Mardi Arrogancia 1,000, Albert Sabang Jr. 500, Bilin Dayan-Dayan 1,000, Ermelita Burog Gumiton 160, Junalin Valencia 500, Regulo Hariolni 1,000, Boboy Padua 100, Remark Atay 500, Crescencia Atay 500, Melissa Feliciano 1,000, Rosario Paglinawan 2,000, Teodorico Sasam 1,000, Gomez GC 500, Bernadette Kaitom 1,000, Merna Valencia 500, Victoriana Rangkasaho 500, Macaria Bacos 2,000, Avelina Kisimundo 5,000, Natividad Quiapo 2,000, Nida Tawagon 1,000, Jimmy Alcala 2,000, Richard Kanyaman 1,500, Ernesto Valiroso 1,000, Rosinda Lumanda 1,000, Jinilin Liedo 1,000, Mario Chavit 1,000, Asunciano Montesilio 2,000, Samuel Montemayor 20,000 or 10,000, Virgilio Balaba 1,000, Paquito Unabia 1,000, Fernando Agbo 1,000, Manuel Natividad 300, Santos Garina and family 2,000, Naro Bisin 500, Hernan Pipi 1,000, Nicky Hermias 10,000, Lisil Cabo 4,000, Camilo Naipa 1,000,
Derwin Mangalos 300 or 3,000. Rodolfo Birao 500. Teresa Gomez 500. Kiilan Natividad 1,000. Charlie Aladad 500. Alice Timtim 1,000. Jimar Primtim Pamisanan 1,000. Olympia Timtim 1,000. Sabas Timtim 1,000. Arman Rangkasaho 1,000. Rever Lilita Hermias Barton 5,050. Deber Rizaba 1,000. Fortunato Limbarok 1,000. Francisco Uyanggurin 1,000. Mario Chabit 1,000. Roger Lintapa 1,000. Jocelyn Ercilia 2,000. Bernabe Bala 1,000. Irene Imperial 20,000. Noel Feliciano 1,000. Basilia Verano 1,000. Gaga Kilat 1,000. Jomar Valenzuela 1,000. Alberto Valenzuela Family 8,000. Rene Telebrico 1,000. Brenda Baliga 1,000. Kilan Natividad 1,000. Helen Valeroso 500. Fee Apiag 1,000. Juanito Generali 1,000. Julio Achibida 1,000. Juven Velasco 1,000. Bernadette Kaitom 1,000. Melchora Valeroso 1,000. Ariel Consad 1,000. Juan Ronilo 1,000. Sinaida Mangalos 1,000. Dominador Aspi 500. Roel Galimba 1,000. Mr. and Mrs. Kim and Marlene Imperial 3,000. Rever Lilita Hermias Barton 5,000. Charminia Hermias 5,000. Maribik Alcala 1,000. Cindy Alcala 1,000. Jimwell Telebrico 1,000. Milven Lapi 1,000. Nerdelia Maglinti 1,000. Alfredo Quiapo Jr. 2,000. Janet Quiapo Rondina 10,000. Diverisaba 2,000. Edmar Libres 500. Edgar Ababa 1,000. Elizabeth Lumalang 1,000. Vivencio Lumalang 1,000. Fimaturan 1,000. Marita Baco 1,000. Rodrigo Kisimondo and family 5,000. Natividad Quiapo 1,000. Emily Pastrano 3,000. Perpiliba 4,000. Dionico Libres Jr. 500. Elizabeth Lumalang 500. Vivencio Lumalang 500. Edmar Libres 500. Mr. and Mrs. Rodolfo Cabusas 1,000. Mariel Gungob 200. Mario Raganas 1,000. Cesar Patio 2,000. Emeline Quiapo Bunga 2,000. Mr. and Mrs. Francisco Rizaba 1,000. Carmelo Tamong 1,000. Faustino Anyos 1,000. Casiana Anyos 1,000. Eduardo Kaitom 1,000. Antonia Bala 1,000. Ner Dilisa Maglinti 2,000. Narcisa Habagat 1,000. Leonisa Ligan 1,000. Fernando Agbo 1,000. Billy Basar 1,000. Bernabe Bala 1,000. Mr. and Mrs. Fortunato Limbarok 2,000. Bibiana Pau 1,000. Badijan Pantilgan 500. Praxidi Sibilia 1,000. Crescenti Bukida 500. Rosita Canilio 1,000. Emiliano Canilio 1,000. Juan Ronilo Mangalos 1,000. Sinaida Mangalos 1,000. Jimmy Alcala 1,000. Gis Alcala 1,000. Janet Quiapo Rondina 5,000. Julito Palomar 1,000. Emilia Tibulong 1,000. Dibe Rizaba 1,000. Vincent Alcala 500. Badijan Pantilgan 1,000. Silo Padilla 1,000. Tricia Alcala 1,000. Asunciano Montesilio 500. Alberta Cañadilla 500. Judith Bacos 1,000. Rebecca Quinto 3,000. Iris Maputi 500. Mr. and Mrs. Rolito Jalil 10,000. Regine Jalil 1,000. Roger Jalil 1,000. Roxanne Jalil 1,000. Roselyn Jalil 1,000. Renewel Jalil 1,000. Anselma Ramayrat 500. Arlene Ramayrat 500. Merle Bilyokora 500. Resilia Aladad 300. Rosinda Dumki 800. Christine Cano 700. Hernanita Ortiga 1,000. Mr. and Mrs. Ignacio and Familia Lintapa 500. Perla Mansing and family 16,000. Maria Siso 1,000. Diligario Siso Jr. 1,000. Rohil Tablo and family
1,000. Pablo Nunez, 1,000. Gaudiosa Lapi, 500. Lolita Sumagang, 1,000. Julia Rodriguez, 500. Perpiliba, 2,000. Nazarino Guardiana, 10,000. Benedicta Paglinawan, 500. Natividad Quiapo, 1,000. Abilina Kisimundo, 1,000. Susana Chabit, 1,000. Pilar Panya, 1,000. Chorly Cartagena, 500. Tita Nanol, 2,000. Felix Narte, 1,000. Jeronimo Junaldo, 1,000. Narciso Junaldo, 1,000. Mr. and Mrs. Pactol, 1,000. Noel Feliciano, 1,000. Hernan Pipi, 1,000. Mario Raganas, 1,000. Sabina Pisidas, 300. Merlin Belicura, 500. Ernie Satsat, 100. Pedro Indoy, 150. Rose P. Padua, 1,000. Richard Iscarlan, 500. Julito Catalan Jr., 1,000. Crispina Dagunlay, 500. Gaudiosa Lapi, 1,000. Melvin Lapi, 1,000. Maura Presentacion Tukib, 2,000. Ninita Maputi, 1,000. Mr. and Mrs. Jeremias Canyadilla, 1,000. Federico Bornalis, 1,000. Rose Casas, 1,000. Toto Yanson, 1,000. Marcelo Hubay, 1,000. Feliciano Onabia, 5,000. Bernadette Baaklo, 1,000. Abria Ibahay, 200. Jocelyn Balaba, 500. Maria Magdalena Lee Mandiok, 3,000. Primitiva Jeronimo, 1,000. Maximino Jeronimo, 1,000. Rosario Asteliero, 1,000. Aristona Romagira, 1,000. Edgar Boyan, 1,000. Gomez Teofila, 1,000. Gomez Joselito Gomez, 1,000. Teresa Pactol, 1,000. Ronilo Gomez, 1,000. GC Gomez, 1,000. Rostico Gomez, 1,000. Joselino Gomez, 1,000. Jubita Cartagena, 2,000. Antonia Escuadro, 500. Antonio Toquero, 500. Rocky Garjas Jr., 1,000. Roxanne Gungob, 200. Roselyn Sasam, 1,000. Rogelio Balaba, 1,000. Lydia Natividad, 1,000. Julito Lopez, 3,000. Emilia Tamong, 1,000. Virginia Inicoila, 1,000. Julito Onabia, 1,000. Leona Pantilgan, 1,000. Fidelina Pantilgan, 1,000. Juan Ronilo Mangalos, 1,000. Sinaida Mangalos, 1,000. Nerdelia Maglinti, 2,000. Joe Art Manlod, 1,000. Joseph Velasco, 1,000. Eva Velasco, 1,000. Anakilat, 1,000. Melchor Alcala, 1,000. Epifania Paglinawan, 1,000. Anisita Manlod, 1,000. Esther Rosalihos, 500. Jimmy Alcala, 1,000. Jima Alcala or Gisa Alcala, 1,000. Mr. and Mrs. Julito Palcone, 5,000. Roland Kanyaman, 1,000. Rico Kanyaman, 1,000. Lolito Palomar, 1,000. Ilmer Agyao, 1,000. Herimuhinis Macarayo, 2,000. Rene Telebrico, 2,000. Jocelyn Balaba, 1,000. Leomar Pianyar, 500. Rodrigo Kisimundo, 1,000. Mario Chabit, 1,000. Arlene Jane Umongos, 100. Ginafi Anyo Valencia, 2,000. Amid Sigungan, 1,000. Mr. and Mrs. Julito Lopez, 15,000. Arlene Quijardo, 1,500. Tricia Alcala, 1,000. Eleuterio Pardilio, 1,000. Marcial De Leon, 1,000. Fernando Duhay Lungsod, 1,000. Mr. and Mrs. Dominador Riswento, 1,000. Jocelyn Balaba, 500. Luciano Bobot Panta, 5,000. Leomar Pianyar, 100. Carlos Feliciano, 1,000. Melchor Alcala, 1,000. Alberta Canyadilla, 500. Hermo Hines Macarayo, 1,000. Mario Raganas, 1,000. Noel Feliciano, 1,000. Pilar Panya, 1,000. Helen Baliroso, 200. Rico Kanyaman, 1,000. Adrimel Tamong, 500. Tarajin Tamong, 500. Nerdelia Maglinti, 2,000. Fortunato Limbarok, 1,000. Cruzo Mabalo, 1,000. Seria Mabalo, 1,000. Emiliano Canilio, 1,000. Rosita Canilio, 1,000. Mr. and Mrs. Emilio Piculados, 3,000.
Luzminda Lintapa, 1,000. Asunciano Montesilio, 500. Melvin Lapi, 500. Gaudiosa Lapi, 500. Danilo Pader, 300. Pablito Kabatingan, 200. Hernanita Ortiga, 1,000. Juan Ronilo Mangalos, 1,000. Sinaida Mangalos, 1,000. Ernesto Valeroso, 200. Joel Flores, 1,000. Adelina Dilima, 200. Alona Mujica, 1,000. Fernando Duhay Lungsod, 1,000. Susana Anwarlito Chabit, 2,000. Federico Bornales, 250. Macaria Bacos, 500. Teresita Marayan, 500. Rodrigo Quisimondo, 1,000. Rosario Asteliero, 500. Alejandro Abinuha, 1,000. Rosario Cañete, 1,000. Teresita Gomez, 500. Francisca Rizaba, 1,000. Mr. and Mrs. Marcelo Arcilo, 1,000. Felix Narte, 1,000. Faustino Anyos, 1,000. Marcial De Leon, 1,000. Mr. and Mrs. Quiring, 1,000. Gundito Baksayan, 1,000. Iolina Orong, 1,000. Rodi Orong, 1,000. Michael Orong, 1,000. Natividad Quiapo, 1,000. Marcos Bilocora, 1,000. Dever and Hazel Rizaba family, 2,000. Bernadette Kaitom, 1,000. Eric Sembrano, 500. Arlan Ipanto, 1,000. Merle Biloroco, 500. Mrs. Antonia Bala, 1,000. Juan Ronilo Mangalos, 1,000. Sinaida Mangalos, 1,000. Noel Feliciano, 1,000. Kim Imperial, 4,000. Ernia Pablio, 1,000. Bonifacia Kabatingan, 200. Jimmy Alcala, 1,000. Gis Alcala, 1,000. Arnelio Israel, 1,000. Rosalie Arribado, 1,000. Lito Alcala, 1,000. Sonia Alcala, 1,000. James Alcala, 500. Brian Dapar, 2,500. Edgar Boyan, 1,000. Bernabe Bala, 1,000. Dever Rizaba, 1,000. Saturnina Gunayan, 20,000. Julito Onabia, 1,000. Rosita Canilio, 1,000. Emiliano Canilio, 1,000. Fernando Agbo, 1,000. Bernadette Kaitom, 1,000. Joselito Falconian family, 2,000. Chidosio Sasam, 1,000. Emiliano Sasam, 1,000. Roselyn Sasam, 1,000. Fernando Duhay Lungsod, 1,000. Alberto Valenzuela and family, 5,000. Pasita Vercacion, 1,000. Rodolfo Pardillo and family, 6,000. Mr. and Mrs. Perpiliba, 2,000. Mr. and Mrs. Christian Moreno, 2,000. Jeremy Velasco, 1,000. Chiquiros Onabia, 1,000. Rico Canyaman, 1,000. Nerdelia Maglinti, 1,000. Marcos Villicora, 500. Luciano Panta, 1,000. Ambrosio Verano, 2,000. Hernan Pipi, 1,000. Rosario Asteliero, 500. Nerdelia Maglinti, 1,000. Anakilat, 1,000. Jocelyn Ercilia, 1,000. Daniel Bacos, 1,000. Emilia Tibulong, 200. Jimmy Lintapa, 1,000. Marcial De Leon, 1,000. Fernando Duhay Lungsod, 1,000. Juan Ronilo Mangalos, 1,000. Sinaida Mangalos, 1,000. Dever Rizaba and family, 1,000. Ginilo Bintolan and family, 400. Jinli Idanyo and family, 400. Ines Nancy Lobitanya and family, 400. Bienvenida Cabansag and family, 100. Eleuterio Coyos, 100. Liserio Ilanan, 100. Bernadette Kaitong, 1,000. Mrs. Josepina Agian, 1,000. Tomasa Kaay, 1,000. Lolita Kaay, 1,000. Antiro Kaay, 1,000. Mr. and Mrs. Cruz Mabalo, 2,000. Mami Biti, 9,000. Mr. and Mrs. Winnie Madridano, 1,000. Narda Oracoy, 500. Fernando Agbo, 1,000. Edgardo Dayandayan, 1,000. Mr. and Mrs. Tausa Ricardo Jr., 1,770. Ricardo Tausa Jr., 500. Lemuel Tahod, 1,000. Jomar Valenzuela, 1,000. Wilson Aladad, 1,000. Rakil Arribado, 1,000. Diosdado Humawan, 1,000. Jose Dumagsa, 1,000. Ricardo Tausa Jr., 800. Vivencio Lumalang, 1,000. Elizabeth Lumalang, 1,000.
Ricardo Tausa Jr. 650. Joseph Velasco, Mr. and Mrs. Joseph Velasco and Eva 2,000. Mr. and Mrs. Edwin Luna 1,000. Tomas Pianyar 1,000. Rosario Astillero 1,000. Casiana Anyos 1,000. Charito Quisimondo 1,000. Severino Culiado 1,000. Benvenido Padiron 1,000. Jidida Ainli Palabrica 1,000. Remedios Oliva 1,000. Victorio Oliva 1,000. Crescencio Oliva 1,000. Diosdado Oliva 1,000. Olive Albarico 1,000. Florian Albarico 1,000. Leona Pantilgan 1,000. Jubito Pantilgan 2,000. Jubifi Puentes 1,000. Lucrecia Gomez Villar 1,000. Mario Raganas 1,000. Benedicta Paglinawan 500. Mirijoy Tabalina 1,000. Jerry Kila 1,500. Mr. and Mrs. Perpiliba 3,000. Richard Iscarlan 500. Kim Imperial 1,000. Asteria Patio 1,000. Chorley Cartagena 1,000. Mr. and Mrs. Feliciano Onabia 1,000. Bernabet Baaclo 1,000. Rigel Kisimondo Saragosa 3,000. Rodrigo Kisimondo 1,000. Juliana Bisin 1,000. Risper Iscarlan 500. LB Lumalang 5,000. Robert Consad 2,000. Brenda Baliga 1,000. Remedios Idolan 500. Elizabeth Cartagena 1,000. Elizabeth Cartagena 1,000. Jubita Cartagena 1,000. Julito Lopez 2,000. Along Madrianon 5,000. Rolando Singkol 2,000. Marcelo Hubay 600. Pablito Parba 100. Felix Narte 1,000. Edward Kabatingan 100. Antonio Dakoykoy 500. Gaudio Salapi 1,000. Tita Nanol 2,000. Anita Puyos 500. Liomar Pianyar 1,000. Alejandro Santander Jr. 500. Rogelio Bertodes 1,000. Anisito Pataang 500. Nicky Hermias 10,000. Leobel Villis 5,000. Edgardo Escuadro 1,000. Arnel Quiapo 1,000. Juan Ronilo Mangalos 1,000. Sinaida Mangalos 1,000. Hermogenes Macarayo 1,000. Gisrael Macarayo 1,000. Rene Telebrico 1,000. Mario Chabit 1,000. Hernan Pipi 1,000. Romy Camus 1,000. Cesar Patio 1,000. Freddy Arapok 200. Nerdelia Maglinti 2,000. Rosita Makipig 2,000. Mr. and Mrs. Joseph Velasco 2,000. Joven Velasco 2,000. Teresito Tabalina 1,000. Hazel Tumarong 1,000. Dindin Tumaroy 500. Fernando Duhay Lungsod 1,000. Ricardo Tausa Jr. 500. Belen Dayandayan 1,000. Rodolfo Cabusas 500. Rizali Baltar 500. Bernabe Bala 1,000. Edna Rangkasaho 1,000. Luciano Panta 1,000. Ricardo Tausa Jr. 1,300. Fee Maturan 2,000. Mr. and Mrs. Debbie Rizaba 1,000. Mr. and Mrs. Carlito Alcala 500. Lino Manlod 1,000. Roger Lintapa 1,000. Eleuteria Pardilio 1,000. Diosdado Humawan 1,000. Michael Tingas 500. Arman Rangkasaho 1,000. Mr. and Mrs. Mario Raganas 1,000. Avelina Quisimondo 1,000. Rodrigo Quisimondo 1,000. Rosario Astillero 1,000. Juan Ronilo Mangalos 1,000. Sinaida Mangalos 1,000. Derwin Mangalos 1,000. Mary Jane Leproso 1,000. Nerdelia Maglinti 1,000. Josie Jimenez 1,000. Julito Nabia 1,000. Merle Vilicora 1,000. Mr. and Mrs. Julito Palconi 2,000. Mr. and Mrs. Debbie Rizaba 1,000. Brenda Baliga 400. Nerdelia Maglinti 1,000. Jose Dumagsa 2,000. Mr. and Mrs. Joseph Velasco 2,000. Juven Velasco 1,000. Janice Velasco 1,000. Juan Ronilo Mangalos 1,000. Sinaida Mangalos 1,000. Mr. and Mrs. Rodrigo and Berna Matugas 3,000. Hernanita Ortiga 1,000. Eleuteria Pardilio 500.
Julito Nabia Family 1,000, Bernabibala 1,000, Kim D. Imperial 1,000, Robert Consag 2,000, Mr. and Mrs. Fortunato Limbarok 500, Diosdado Humawan 1,000, Marilo Lintapa 1,000, Mr. and Mrs. D.B. Rizaba 1,000, Mr. and Mrs. Robinson Pastrano 1,000, Mr. and Mrs. Perpiliba 3,000, Mr. and Mrs. Wildon Kidlayan 500, Rolando Singkol 2,000, Teresa Gomez 500, Mr. and Mrs. Perla Mansing 2,000, Rico Kanyaman 500, Erlito Cadabes 1,000, Santiago Rica Forti 1,000. Nang biri, kinsa ni? Biri na, nang biri na. Kinsa to? Aman. Lucrecia man tong nang biri dia. Gawas nang biri na. Mats Esther Patio, asa man yung sobre sa kining palas ni o dire sa kuan? Na dire Mats Esther. Mats Esther sa kalihukan sa palas o sa kalihukan sa kang princess? Palas? Ha? Palasyo. Okay. Masa? Kinik sa mga rin. Isa man yung 2,000. Kisa tinutulong 2,000 para sa palas. Marcelo Hubay 1,500. Lopez Julito. Julito Lopez kini. Noel Feliciano. Red. Okay na. Og dunay nalimtan aw dito intention kay gibasa gani para makareklamo pud ba? No? Katong inyong paabot ba nga namo koy gihatag nga 16,000 wa man mo magparehag bulan katong bitong bulan nga gibasa unya magbalik-balik bulan-bulan to ang tudto maipon maglinti na ay 1,000 ya nadugay no apoy dako kay anang bulana mo naghatag dako mo to mabasa to kaping og basahon na dagan tag istorya sa ebanghelyo pero ato tong kuanon para madumdum nato nga kinsa tong wala maghatag intended for palace reconstruction. Until now sige pagkuan kay wa pa tahatagig permit kay wala pa makumpleto gani. Una nga ato ang kwarta murag naa na tungtong pag milyon 1 million dili pa igo kay ano ang ato ana og makasugol lang bailan nay magbarog diyang mga haligi kay dagko man pagkutkut pa na magpundasyon pa baga kadto ilan kasako niya ana ra ta pundasyon pero may na lang siguro basta na makita kay lisod man pud ang tao ug mag-ingon nga wala man nakita may nang naay makita ba kay basig maparehas ta ni Willie Garting nasaan na ang liwanag ay, wa na makita kay buta man ay no asar tong magduyog yan kanta sa ko the end of the world kay ingon kantahom tong master basta gani ingon master doon na ang kapanahonan siya maglisod na unya mo pagagis dalan mangita og kuan napay mga guba na udi ta maning kamot mamati ta pag-abot sa adlaw sa paghukom ang kanang gitawag og end of the world ang kalibutan dili mahanaw sumala sa Biblia. Pero ang mga tao na sa kalibutan mo'y hanahon. Kadto lamang ang nagabat og daotan. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 34 ug 35 og panguhaon ko kamo gikan sa makatawhan ug tigumon ko kamo gikan sa makayutaan din kamo gipatibula uban ang kamot nga gamhanan ug uban ang bukton nga tinuy-on ug uban ang kaligot-kot nga binubo ug dad-on ko kamo ngadto sa kamiyawan sa makatawhan og didto hukman ko kamo sa naong ug naong. Kisay mahukman mga kigsunan. Ingos master. Dili tanan nga niya na namuyo sa PBC ako. O di kung di ta ang kunon sa Dios, wala. Kay ngano?
ang Dios dili mo angkon usa sa hinungdan nganong dili tanan nanimuyo sa pibisim ako. Kini ang nakasulat 59:2 sa Isaiah. Apan ang inyong mga kasalanan mo'y nakapahamulag kanako og sa inyong Dios. Apan ang inyong mga kasalanan mo'y nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kanino aron siya dili makadungog. Kumo ang ato diay mga kasalanan mo'y nakapahamulag sa Dios. Mo nang niingon ang Dios, dili tanan ako. Pag di na ako, wala ka na niya, nahimulag ka na sa Dios tungod diay sa atong pagpakasala. Kasayod man ta. Nga na may balaod sa misyon nga atong tamdanan. Basaha ang balaod sa misyon og nanguha mo. Buhata ang nadya. Kaysa Santiago 4:17, ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuaton ug wala siya magabuat nga na siya nakasala. O nang Juan 3:4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo, kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Busa didto ta di ay makaigsonan masinilutan. Pero hain ang dili pod masinulutan nga nagkinapno. Yeah. Kini kung mamembro ka ni Pedroso mokabat og 10 or city tingali kay ang singsing nga pangantihan tag 5,000 kay moabot ng panahon kay katukon ng ebanghelyo ni Master wa si Master mag-ebanghelyo nga nay singsing pangantihan kay aron mo ka nga singsing pangantihan basig singsing pamantihan. Why singsing nga gihatag ni Master pero sa tao ni Master nga nibulag sa pagkaministro kini siya nagpasalamat pud ta ang atong tumunganong basahon ni para dili ta malimbungan unsay kalaki ni Pedroso Bailo. Kung basahon nato ning kitawag og certification of life member na dinhi nag-ingon, Cell of the Living God Church is LGC Incorporated. Securities registered number CN 2004-28004-28566 Kalawag, Balingasang Misamis Oriental, Central Office of the Orient, Hilltop Center of the Orient. To all whom this present make come greetings ay sign din sa nakadawat ani. This is to certify blah blah imong lugangalan with ID number 05838 book number 18 page number 860 has known the life-giving gospel and doctrines of the Holy Spirit. John chapter 4 verse 23-24. 1 Peter 1:12 has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bonafide member of the Cell of the Living God Church, in close parenthesis short, is LGC Incorporated. The only church the Lord will save. Asa ang pibisave? Kinapayas. The only church the Lord will save. Asa ang church nga ma-save ko no? Maluwas? The Cell of the Living God Church, the only church the Lord will save. Mga kaigsunan, kinsa ang Lord sa Biblia, amoy muluwas di ay sa SLGC. Unya, si Pedroso, sa Juan 13:13, nagingon, nagtawag kamo kanako, ingon ni Kristo, nga magtutudlo, o gusto kamo, kay mauman ako. Who is the Lord? According to the Bible, the Lord no other than only Jesus Christ, who is the Lord. According to Pedroso Bailo, the Lord will save. The only church the Lord will save. Unya, unsari, dinhi sa iyang kuan, gilaminit na daan na adin imong dagway ani. Ang Ginoo man kuno mo muluwas sa SLGC o na pagbasa sa Biblia kay ang Ginoo si Kristo man o sa gitukod ni Kristo SLGC Cell of the Living God Church. Mateo 16:18 ingon ni Kristo ngadto kang Pedro, and I see also and today og sultian ko sab ikaw daw
Peter, and upon this rock I will build my church. Sultian ko ikaw, Pedro, sa ibabaw niining bato, I will build my church. Pagatukuron ko ang akong iglesia or simbahan. Karon, ang ngalan ba sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga Ginoo is LGC? Uy, patukma mas Biblia kay nag-ingon rabas master. Tatanawa ni maglain lagi ta. Og debate pa, wawa na. Nganong ipasandig sa Biblia? Anong gituluan ta mo? Kay makalimbong mo na. Dere, ang atong pagtuo sa balaod sa misyon, pahina 14, nagingon, nganong gidili man ni Master sa Nuibi Balaod, gidili ang pagkiskis sa kilay sa mga babae o ang paggamit sa eyebrow o eyeshadow kay supak kini sa kabubuton ni Master. Ngano man, nga gidili man kini ni Master, aron ba supakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susihon o ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang Biblia sandiganan man sa pagtuo unsa di ay ang ibilin ni Master sa balaod sa misyon ang Biblia sandiganan sa pagtuo di modo so sihunta kung kinibay maluwas kay wa may PBCM, the church, batod pa, so sa atong nabasa na, nagiingon, the cell of the living God Church Incorporated, the only church the Lord will save. PBCM ba'y maluwas? Tanawa. Ingon si Pastor, nganong ang akong bukton isa puti, kay mga karniro daw simbolo. Nganong ang akong wala itom? Kay kandeng na kita ba'y makandeng? Ha? Kay aron kaldiritason? Kung siya'y pasultihon, busa, moingon ang mga namimbro nga nakakuan nga, maura man na, tanang PBCM, tanang gidala ni Piniso, maura man na, kay maura man, nganong mabalhin man ka, nga maura man ka na. Peting bugok ka ni mo. Kana kay nibalhin ka kay di na mao din ang SLGC sa Minomo ang ato PBCM og ni Bindilyo pa PBTM kay ngano di mo motuo ni Kristo na nga inyong iwali busa kanang PBTM Philippine Binibulit Tumasyan Missionary PBTM ha unya ingon dayon siya the only church cell of the living God church, the only church the Lord will save. Pagbasa sa Biblia, kay ingon mas master, ipatakno sa diganan sa Biblia. Tanawon tag di ba mahimo nga bakakon. Ingon master, paglikod na mo nga magpakudak ta, kay hanumanan. Pagpakudak na mo, nasbik tanan, naswargis isya. Sultihan ta mo, nga dili tanan magwawali ako, aduna pa'y mag-traidor ninyo. O, tanawa, mag-traidor. Palikog basa, bradon, sa Kristohanong katilingban sa Biblia, nabay traidor sa Biblia. 22 nining Biblia nga Kristohanong katilingban, na may usa ka, kuha niya, bradon, palihog, kay nakoy okabon lain. Kusigera. Ang isa ka microphone siyan, to siya, no? Busa, kana pong mga namay gitugot ni Master nga inom-inom og beer, ako lang pong pahinumdom nga namay panahon sa kagabion nga oras, dili ta magpa-display. Okay, si Master, dili musugot ana, si Reverend musugot ana, wala. Pero ang ako, pag-remind lang. Pero ang katungdanan sa mga security guard, dili ako'y inyong ipanumpaan, bahala mo, mangundang mo. Ako ba niya maningil? Nya ako po'y nagsugo ninyo pag security guard mo. Ay kung tinuntuhin ninyo. Og muundang mo, pang surrender na, o kung sa'yo inyong isurrender.
Di sa ta manuhito basta di pa oras. Kay nga naman, ipangluod di ay nato ako, malain ko basta mag-anak laging sulti na kay ditsoon ko ninyo nga ipahusay. Iandam ang inyong katarungan na husay. Kalaruhag yung husay. Kay alangan unsay inyong gikuan, paghuman, kay husay man, pinasayloay. Kay wa sa prinsipyo ni Master, nga dili magpasaylo. Pero ako, manugo mangyapon ko, isang ang inyong gikuan ay kasaypanan, suguon gyapon. O di mo sugot anana nila. Ha? Kaya di magtanagsulti sa kasalanan. Unya padayon na lang na hisgot na kasalanan nga dili mag-uli ay. Pero pwede mahisgutan, isip ihemplo. Kato di ay nga, murag na nalain ko kay pagitaan tas isda. Ayo, sus, atura anak lagi. Muta na ba usa mo sulti? Take it first. Ha? Una sa paguna. Okay, Brad Ron? Okay mga igsoon, may gabi, may buntag, utro no. Basahon ako ang Biblia nga naagi litra por litra mabasa traidor nga sa atong panahon sa gingunan ni Reverend ang nagtraidor katong gingon ni Master nga dili tanan magwali iya kay naagi mo biya usas Pedroso mo na pirmi among giwali madunggan sa mga radio station dinhi pod matag Domingo ato po nang gipasabot para mga kaigsonan mapugnan. Unya ko ba naman magigsonan kay mong komentaryo nga grabe ko na mong baba. Si Pedroso ray mong giatake. Dili ang mga nakabig mo giatake. Kundi ang nangabig sa PBCM. Mo na gitawag og traidor. Tanawar ko tong gibasang Reverend. Giingon pa niya nga ang iyang gitukod nga seal of the living God Church, the only church the Lord will save. Gibasa kinsa ang Lord si Kristo. Ang gitukod ni Kristo dili seal of the living God Church. Ang pagaloso ni Kristo ang iglesia dili ang seal of the living God Church. Onya si Pedroso, kabalo mo maigsoon kanusa nagtukod sa seal of the living God Church, July 30, 2004. Ang magtutudlo ni Pahulay, September 26, 2004. 2 months pa before, almost 2 months, wala pa mo Pahulay si Master. Nagtukod na si Pedroso, relihiyon niya giparistro sa Sikh. Di ba na pag-traidor? So sa Biblia na traidor. Si Judas Iscariote. Nya, masahon ako Lucas. Kapitulo 22, isugod ako basa rin, dili ba mo dapat? Dito na 22. O, niya, basahon ako. Mamatay ang anak sa tao, si Kristo man ang gipasabot, sumala sang gibutan, apan alaot ang traidor. O, na traidor. Sa Biblia, sa King James Version, katong gisgutan nga alaot ang tao nga nagabudhi kaniya. Di ang nagbudhi kang Kristo. Si Judas man. Pero sa hubad sa Biblia nga gitawag og Kristoanong katilingban, ang gitawag traidor. Wa masayop si Master. Dili tanan magwawali ako. Kay doon na pa'y mga magwawali niyo nag-traidor. Asa si Warges. Salpicio Warges. Tuwa. Nahimong diakono. Nagwali sa Iglesia ni Cristo dito sa kininiang asa ni sa kabalansihan dito dapit sa sana ilaha. Quezon dapit, Bukidnon. Naon sa man, nasayop. Kamong mga all chapter president, you must brave and strong. Don't be a coward. Master. Kinanglan daw kuno ang chapter president magmalig-on kay moabot ang panahon. Nga og di malig-on di pokan. Banching chapter president sa kinini ang kon. Osamis City dito. Kaysa pato. Ang naaani mo nang ligon. Tanaw-tanaw pod kay ang panahon ron ingos Master ang makaabot diri ako. Na og di ta kaabot, na di ta ako. Gani ang naana. Isa dili tanan ako. Mapod. Pero daghan ang naguna nga karon unya mangulahi. Daghan unya ang nangulahi. Pero karon unya managuna. Many are called 24 sa Mateo versikulo 14. Unsay gingon sa Biblia mga kaigsonan kung atong basahon 22:14 gingon many are called but few are chosen.
Daghan ang gipanagtawag apan yutay ang pagapilon ingon ni Master. Kamong tanan ako, pero ang ako pagapilian pa. Tendog mga pinili, pabilin ang pinilian. Pero kung pasultihon sila, si Pedro Sobailo, Cell of the Living God Church, the only church the Lord will save. Si Kristo man ang Lord. Yung mas isandig sa Biblia. Ikaw itong Lord. Tanawa ka ron ha. Pagbasa na to, ang Cell of the Living God Church. Question mga kaigsonan. Was Christ established a church which is the name Cell of the Living God Church? Si Kristo ba'y nagtukod og Cell of the Living God Church? I will build my church, the only church the Lord will save. Cell of the Living God Church. Romans chapter 16 verse 16. Ang ngalan, Cell of the Living God Church. Pagpangamustay kamo, ang usag-usa, pinaagi sa balaan ngalok, nangamusta kaninyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. Unsay tawag sa the church that Christ was established a church. I will also and today thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Ang church nga gibuild ni Kristo, built on this rock, Church of Christ, churches of Christ, not the Cell of the Living God Church. According to Pedro Sobailo. Unsay priba? Naaman sa Episode 5:23 nga sa panahon kang Kristo, dili pa to ato kay nabahin man sa tulo nga pagpangalagad. Panahon sa Kagyuba, Israel. Panahon sa kang Kristo, Iglesia ni Kristo. Panahon sa Espiritu Santo, PBCM. Sa 5:23, nagingon, Gikas 22, kamong mga asawa, kinahanglan magpasakop kamo nga masinugtanon sa inyong masikabana, ingon sa Ginoo. Pero di na magamit. Namas Biblia, ikaw akong asawa, magmasinugtanon ka sa akong pagkabana. Kay ang bana, mao ang ulos sa asawa. Sa 23, maingon man usab nga si Kristo, mao ang manuluwas sa iglesia. Kinsay manuluwas sa iglesia? Si Kristo. Unsang si Kristo? Ginoo. Unsang iglesia? Iglesia ni Kristo. Cell of the Living God Church ba? Dili. Wa mo sibo sa Biblia. Unya pod, og napoy bana nga masalaag, unya mo'y magbuot kay namas Biblia, asawa, magpasakop ka sa imong bana. Magpasakop lagi og nahustot pud kang banaha ka. Ha, magpasakop ko. Unya ingon po din ang asawa kay mo'y naka-intra pananglitan ang banawa. Sunod-sunod ka kanako. Kay og di ka mo sunod nako, ang imong mapaabot tikungkong. Agoy, gihadlok magtas tikungkong. Wa gyud kay mapaabot, puro ragyod. Gikan karon Marso, Jess. Padung sa Disyembre, tikungkong ragi imong madawat. Hadlok pud ang bana. Sabi nga, nagsampit kong tikungkong nawa man. Balihon tingalin ako. Ari ko spikas. Asa rin? No. Masuko ba dahil tikungkongon? O nasayod ka, unsay matarong. Ang tao nga nasayod, unsay matarong pagabuhaton. Nakasala ka kung wa ni mabuhata. 4:17 sa Santiago. Kay kanang pagpasakop sa bana, kanang pagpailalom sa bana kay ni daog siya siyang asawa, na may bana nga daog sa asawa, ang asawa may magkontrol.
Ang kaluwasan na gani, ayaw pagpakontrol usang-usa kay tagsag-tagsag kaluwasan. Kay gani sa panahon si Master magpakopyag pulong. Hindi kopya sa asawa. Ayaw pagpakopya imong bana ha. Tinuod dili. Pag magkopya po ng bana, ayaw pagpakopya imong bana. Iyon si Master. Pasudla sila imong kopya. Asa sila pungkol. Pakopyahon na di ay pero di ipasulod diha tagsa-tagsag kopya. Kuan man to ihimplo man to nga dili di ay kay ang kaluwasan ang bana kugi kayo magampo. Isa ay lang higda-higda lang di aday kay gwapa ko kagod. Susog di pa kagwapa. Lagi di ta kadadon sa kong pagampo. Magampo kog siyang kamisteryo. Dala akong asawa. Ingon po susdong. Maot man gid kog dagway pero gigwapuhan. Maot man kog dagway pero gigwapuhan man gid ko nimo. Kadang magpailalom lang ko nimo ako lay ampo. Pagigda lang diha. Ako lay maguna. Kay gano, maot na bitaw ko. Pasalamat lang ko nimo kay gwapo ka. Imo kong sana ipangasawa. Mo na nga bugtian ta lang ka kay nalipay ko. Bisas akong kamaot lipayon ta ka trabaho kaon na imo. Na dakotian urang si Reverend. Naglitan lang lugar. Oy. Ayaw. Kay sa atubangan sa Dios dili pagwapuhay mga kaigsonan. Ang gitanaw sa Dios ang imong kasing-kasing. Ha? Sumala sa atong mabasa sa unang Samuel 16:7 niyon. Apan si Jehovah miingon kang Samuel, ayaw pagtanaw sa iyang naong kung sa gitason. Kay inanot siguro. Gitason sa iyang barong. Ngunod kay ako, nagasalikway kaniya. Kay si Jehovah nagatanaw. Dili tungod sa makita. Ingon sa makita sa tao. Kay ang tao nagatanaw sa panagway sa gawas. Apan si Jehovah nagatanaw sa kasing-kasing. Maot man ka sa pagtanaw sa imong silingan. Gwapa man siya pero way tuman-tuman sa kasuguan. Ang iyang kagwapa mamaot inigsugba nas kalayos impierno. Bukog naman, pati bukog, pulbos. Tanawa si Hininiang, among Vice Mayor sa lungsod sa saan, si Bon Juan Asconapo, kay gituhan man nga COVID. Basta ma-COVID ka, dili ilubong, gisunog, naabo. Unya, naibalita nga, wa man day kuno to mag-COVID na alaan na Hinoon na naunsa na pagtong napulbos na. Ihimplo man to. Na day bukog nga magpabili na to. Ug masunog ta. Una mga kaigsunan, nakaron. Nag-ingon man nga the Lord will save. Nya ang Ginoo, mo man si Kristo. Na nag-ingon man lagi ani. The only church gingon. This is to certify. Anak lugar, imong ngalan. That, ibutang lang ako ngalan. Charlito Iunyo with ID number 05838, book number 18, page number 860, has known the life-giving gospel and doctrines of the Holy Spirit. Juan 4:23-24, unang Pedro 1:12, kanang gitawag mga taong magwali sa Espiritu Santo, iyang gikawat. Ang gingon diyon, has received the soul-saving sacraments and has become a true accredited bona fide member. Tinuod ko no. Nga ikaw matinudanon o tinuod nga membro sa member of the Seal of the Living God Church. Short is LGC Incorporated. The only church the Lord will save. Why PBC? Maong namalhin po ng mga turtugok kay sus, kaluwasan man na ini. Unya napay sing-sing nga, mangayo ta, o bisag unsa kay hatag, pero tanawas, pero so, sige lang ka pong motor. Iya patong ipangayo una, na sing-sing pangantihan, tagay kong auto. Gawas na yun. Kay mutuo din ta.
Muratos gikapos mga tao, dong. Ayaw ka balaka, kay luwason ta ka, marunong man. Sabad ya, noy. Ikaw mo luwas nako. Wa pa man gani ka makapuas sa imong gapos. Unya ako nga wa magapos, imo nang luwason. Paglingkawasa diya sa imong gapos. Ora na nga mohatag kag singsing pangantihan kay mangayo. Unya nganong wa makamangayo daan aron makaingon ko nga tinuod diay na. Pagkabugo ka sa mga PBCM nga nibalhin. Ingos master kanang inyong ID mao na ag-ilisdan oy. Og ID sa Cell of the Living God Church. Ngano di ay nga si Pedroso naghisgot og the Lord will save. Kay gisugo si Pedroso mga kaigsunan sa pag-mission dito kang Pilimon Riam Bonanza. Pag-adto niya ni Pilimon Riam Bonanza dito oban sila ni Juan. Dito nagpatuo si Pedroso nga siya daw maos Kristo. Matod pa ni Pilimon Riam Bonanza. Unsay katarangan? Unsay katinuran? Okay, brethren. Prepared na? Si Pilimon Riam Bonanza, wa pa, si tawag na, wa pa to mamatay. Kay hinawayon man ni Master nga, si Master ko no, nagpatutuo niya, patay malagi ko no. Unya, matod pa siyang katarungan. Namatay ko no si Master ay. Pero nagay, namatay siya. Pero pag-ari niya, na-record na to, nga mismo sa baba ni Pilimon Riam Bonanza, nga nakaani siya din o niya, niilapod siya ni Master nga Espiritu Santo, kaya iya po ay pagpatuo ba, parepiduso ba, nga iya po tang mimbrohon, madugay, niya, di man lagi, kay hugot man atong baruganan, niya, atong unahon, giunsa ni Pedroso ang iyang kaugalingon sa pagpamatod, pamatiya. Okay, mga igsoon, mao ni siya no, nga gisugo si Pedroso ni Master dito, niabot kang Pilimon Riam Bonanza, nag-claim dahil si Pedroso nga siya Kristo, na atong paminaw ng tingog ni Pilimon Riam Bonanza, founder sa Kingdom of God, ya? Ito na atong oil beacon sa Puerto Rico, sa Caribbean Sea. Ito ang tala sa South America. Kaya may oxygen na oxidizer man ang oxygen. Oxidize mo na, ang sunog mo na. May labing sikreto nga kung itudlo kaninyo. Wala niya sa mga pastor. Magbida ka ng naam sa paglihon niyo. Wala ka ni. Wala ka ni kalaman dito mo ko. Magkanta man ko dito sa ilaw. Kaya di ka naman ko dito ng Pedroso. Kaya si Pedroso nag-claim ang tunga siya si Kristo. Kaya si Pedroso nag-claim ang tunga siya si Kristo. Wala iyang kauban mo po si Juan. Juan kung wala iyang kauban. Tanawa. Nag-claim daw kuno si Pedroso nga siya si Kristo. Mao di ay nga magpatuo siya nga siya si Kristo. Imbis niya tas panahon sa Espiritu Santo, nibalik man hinoon. Imbis ni forward ta. Nga naman. O niya, kung nakanhibag yung Pilimon, iyang gitatay si Master na. Mao man akong tatay. Kana si Master Tomas de Senior. Mao nang akong tatay. Kay mao man na siyang Espiritu Santo nasa Hasaan Misamis Oriental atong pamation. Because dictators dito sa San Antonio, Bataan, dito na ko nakita ang akong panita sa kantang sa pagsulod ng panini kay bisultinhan ako na normal akong sinitawan o sa katao akong panitawan na kamagsang balimana o kanal na pibang sa espiritu. Oo nga. Wala akong malapin sa balado nito. Kaya, ang akong pangitaon, naanaman sa akong buo. Naanaman siya. Nagkaroon na
Kung lagi kay may tao man ito, kana, kay kung ato mo ng istoryahin ng maayo, kana mo ang akong tatay. Siya mo ang akong tatay. Pero, ang atong tawag-ana, master, no? Mananahuloan nato ang mga tao, ibuot yun sa Pilipinas, utong sa mga sigla na ayaw ang tao ninyo pagpasalamin ng kamay ang tao. Kaya inisagod na kanada ang tao, templo sa Diyos. Ginatangay kanunay. Wala kay putana na ang pagpangin, ang sagot ang magkanalan. Kasi balog-bungin sa ang una, yung balog-bungin, asa niya nga punta. Yung sagot ang tayo. Walang taon, ako lang ilang ganito, kanagdamay ng tamay, ni Master Tomas Lubong Senior. Oh. Iya ko nung tatay, si Master Tomas de Junio Senior. Mao nang akong tatay. Mao man to ang pagkamimbro. Pero siya po di ay, imbis si Master iyang tatay, si Pedroso di ay, siya po si Kristo. Nagsugilon siya dito sa anak lugar ni Master o si Master iya mangkang tatay di anak si Pilimon ni Master. Pero nakabalo ba mo og unsa pod si Pilimon mga kaigsunan? Ya, inyo patalingugan magwali mi dili binutbot ila sa agol singsing ko no nga pangantihan kay bisag unsa ko na imong pangayon nigabot sa panahon mutunga ko no pero hangtod karon naglago mga tanaw sa Pedroso na tanaw nga kita ninyo. Di ba palong kay kanang mubuwag na sa PBCA, tingata di ba? Mapalong na. Nya, matingapon sila nga parehas mo ta katiguang pero watay og mubuwag kas PBCA samot pag katiguang tanawon. Pero tanawas Teopilo Sibilia, pila imong edad? Chapter? Ha? Oh, 18. Kay iya man kong pabalihon 81. 18 ka pen. Pero gisunod-sunuran siya dito kay natingala man nga dako na di imong edad tay sa abi ba nga agakon ba di man natingala ang tagapir ug asa taglukat siya kay para matambong dire kay ilang una siya ikaw ra tay kay ang una pod na nakita kay sa una ra ba maglakaw ta na kauban ug di pod tungod kay natingala nga ikaw ra tay dako may imong edad kinahanglan malugat tug agakon. Oh, na tanawa na. Yato pamation si Pilimon Riam Bonanza. Matod pa ni Ginito Yabo ngayang preacher. Kung akong direksyon niyo pagsulti, daghan man yung nag-ampo niya na karon. Pero ako magaingon kaninyo na ang Kristo mao ang among magtutudlo si mahal nga Haring Pilimon Riam Bonanza. Pero ako Oh. Ingon dito, ang ila diya pagtuo po ni Pilimon si Kristo. Di duhan na karoy Kristo. Dapas Pedroso nga bato pa the only church the Lord will save. Siya ay Lord. Kaya siya may Kristo. Oh, tanawa. Ya, kinsa pa'y Kristo? Gusto mo mamati? Napa? Daghang Kristo, mga mahal, mga kaigsunan nga magminahalay ta. Okay, si Agapay kanang nagtukod sa gitawag og ang piniling nasod dito dapit sa dapitan gyapon na sila. Ya. Bueno may igsoon dalaygon kayo atong Ginoo nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano ang alas sa among Ginoo sulay apo bubulang siyang bugtong anak kay gipadala mao na si ministro Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay gisigutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 nga ang tanang katawhan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios na ang among gipasundayan mga igsoon bisag asa bi maabot na diha sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa mga igsoon ang among dadon nga ngalan sa among Dios ulay ako bagulang sa iyang bugtong anak pusong duwatan niya mao na si Kristo mao na si Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Oh. Santo Papa. Naibog po sa Iglesia Katolika ba? Saint Pope. Kinsa sa piniling nasod. Si Paulino Agapay. Mao daw na si Kristo. Ingon po si Pilimon, dili ikaw ay ako.
Iupos Pedro sa ako tanan. Oh, na magpasakop ta. Ikasakit na, ikalipay mo nganong ato ni gisulti para makabantay ka. Aron makabalo ka sa doktrina niya nga magkadimao. Kay matod pa nganong Seal of the Living God Church, isuportahan ni Pedro so basahon ko ha. Yo. Nag-ingon dire. Guniti ra bradron. Kini siya silyo na to. Kini si Master. Kini pod si Master nga nagsutana. Kini sila nas Pedroso anis ubos. Kini mao ni ang silyo nga gitukod ni Pedroso ang Seal of the Living God Church nga nay star unya naa dayoy espiritu ba simbolo sa lampati. Unya dayon nay upat ka bituon ang dako dayon kay 5-star general kay mungkado man nagpamungkado man na siya. Unya kung atong basahon nag-ingon dayon. Giisa ni Master ang duha ka silyo. Nag-isa ni Master duha ka silyo. Laga-laga. Kanang mamasa po ta ang mamembro ani iya pong naon-naon. O na, giisa ni Master ang duha ka silyo. Ang usa timbre sa PBCM. Timbre sa PBCM daw ng silyo ha. Ang usa, unsa ning usa ka? Ang usa gitigmo-tigmo agokoy ugma na iasoy. Di ba nag-ebanghelyo si Master? Tigmo-tigmo agokoy ugma ra kita mag-asoy. Gidraiban man na ni Pedroso. Nga kana diyang tigmo-tigmo agokoy ugma ra kita maasoy. Mao di na ang iyang dapit mao iasoy. Pero ang problema kay siya may niasoy. Si Master nagbuhat og tigmo-tigmo agokoy ugma ra kita mag-asoy. Unya og siya may iasoy. Nganong nag-ingon man si Master sa pag-ebanghelyo, bantayin ninyo si Pedroso kay moabot ang panahon magpatutuor ba na siya patas sa kamot ang nakadungog. Oh. Na adto di ay tinuod di ay. Kana ba mao una-unaon mao imong ipakgang. Now tanawa ang usa mao ang tigmo-tigmo agokoy ugma ra kita iasoy. Ang ugma kaniadto mauna ang karon. Ang katukulong kaniadto nga ugma mauna kuno ang karon kay iya nang isugod pag-iasoy. So sama kini sa usa ka Dios nga dunay tulo ka personas apan managlahi ang ilang mga bulaton. Ang amahan si Ginoong Jehova magbubuhat sa tanan nga mga butang. Duna siya'y mga saad o mga propesya. Si Ginoong Hesukristo, ikaduha lugar kay tulo man ka personas, magtutuman sa mga propesya sa amahan. Si Divine Master magtutudlo sa tanan nga mga butang. Silang tulo managlahi ang ilang mga bulaton. Aron usab kita sa duha ka timbre. Usa lamang ang nag-isa apan duha ang gikuptan. Usa kuno nag-isa pero dai gikuptan. Ang nagkupot lugar si Master pero dai giisa ka silyo katong iya ni Master sa kanang atoa. Ining nay mata og katong iya lugar. Iyang ignon nga si Master ba ang nag-isa-isa na aron mosulod ta. Og kining duha nga giisa managlahi usab ang ilang mga katungdanan. Ang timbre sa PBCM iya kana sa amahan. Oh, iya gipalaid. Kay mataman kunya dayon kinsa ang nagkupot sa timbre sa amahan? Mao si Divine Master Tomas de Eugenio Senior. Og ang magkupot sa timbre nga gitigmo-tigmo agokoy og nakita iasoy, mao ang gisaan ni Divine Master. Unsa daw? Nga nag-ingon, siya moabot ang panahon nga akong ipabarog ang tinuod nga PBCM. Kinsa kining tinuod nga PBCM nga iyang ipabarog? Mao kini na diyan gihubad. PBCM Pedroso Piman. Ang B, PBCM ba? PBCM Pedroso kanang B. Bailo kanang C. Kabaktulan middle name sa iyang mama kanang M. Mabilin middle name sa iyang papa. Hurot way ato. Mao man kuno na gingon din. Gibutang nga dayon no? Caption. Tao day kining gisaan ni Master nga ipabarog. Kanus kini mo barog. Pagkatapos sa bulaton sa nagsaad, mubarog na kuno tong bulaton sa nagsaad ay iyang dapit ba? Pero katong
nagsaad, wala na daw to. Kay, naging umas master nga, ipabarog ko ang tinon nga PBCM. Tao day kining gisaan ni master nga ipabarog kanang PBCM. Pedroso, Bailo, Kabaktulan, Mabilin. O mangilog man ay, mga kaigsunan. Pedroso! Ape. Bailo! Ang si, equivalent man na ki. Kaya ano? Sa Tagalog, ABCD, kung English, ABCD, EFG, HIJ, KLMNOP. Sa Tagalog, maras siban, abakada! Igahalamana i para nga para sa taowaya. No? Abakada. Abaka. Ibise. Di. Ang si, equivalent kay. Pedroso. P. B. Bailo. Ang ki. Kawatan. Wala. Mangingilad. Kay unsam day. Ang PBC. Philippine Binibolit Christian Missionary. Pedroso Bailo. Kabaktulan Mabilin. Ay, tinunto. Ingon pod akong kauban ba akong nadunggan yung una-una. Dili man na mabilin! Mga los man na! Pildi pod, kay kami may kauban. Ala, pangita mo, anig, unsa ning bipod, nga kauban magwali. Ingon po diyan isa, nadunggan ako ba, diri dapit. Isa, ayaw lang, Reverend i-apilo no. PBCM! Ang M! Mario! Sabit! Isa kana reverend kay murag ako ana ngalan kay imo magisugdan kanina ngalan dai ng Charlito. Tanaw ra mga buot-buot ba mga kaigsunan. Nya magpamimbro ta. Mo nagitagaan ta mo ana daan kay ron pag sirado ba kasabot mo. Pagabot niya ayaw pagpatinunto. Kay naara sa balaod sa misyon. Palig pagbasa brethren kay na may imong apelido ani mga los. Ato di silang kalusod. Balaod sa misyon, no? Ang balaod sa misyon, mga kaigsunan, basa diya, naara, gibili ni Master. Nga nganong na magpatutuo. No? Unya, ang PBCM, Charlito, ingon po din akong igsoon isa sa, i-appeal ko diya, kuya, sige! PBCM! PB! Ang B, kang gaga na, Madam Gaga, Biniprida. Ang C, Carmel! Lusot po. Ano, ila ganing gikuha sa ila tanan pamilya? Ti amoy, kabaktulan? Na ba na middle name? Maguna, di ba ang gitawag man ng first name, middle name, last name? Ang atong apelido mo ng last name. Ang middle name mo nang taliwala sa atong ngalan. Ang first name, imo ngalan. Na nga naman nga ang iyang apelido, ang middle name niya kabaktulan, para lang yun, musulod ba ang iyang konsepto nga PBC, iyan ang agawon. PBCM, Pedroso, Bailo, kabaktulan. Di ang kabaktulan di imong apelido, ang B di imong middle name, Bailo. Na puros gipang Bailo, apelido, Bailo, gilistan. Ang PBCM, gilistan. Bailo. Gibaylo niya. Okay. Rodron. Sa balaod sa mission mga kaigsunan, na din yung pasidahan sa itong magtutudlo. Balaod numero 13, pahina 25-26. Gingon no? Kinahanglan ang pagtuo nga malig-on, dili magpatintal sa tinuhan nga yawan-on. Kung gusto kang makasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo matintal sa tinuhan nga yawan-on, ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang master wala nay lain. Kay kun mulingi ka pa ni bisan kinsa, bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo may kahigayonan nga malingla ka og malipat sa pagtuo. Mo ni ang mga pasidaan nga gibuhat ni master gi-appeal sa iyang mga balaod nga kun magisgot tag pagtuo, kinahanglan ang atong pagtuo lig-unon. Dili daw ta magpatintal sa mga tinuhan nga yawan-on. Daghan man kayong mga tinuhan nga yawan-on, maninintal man na. Unya, matod pa ni master, kung gusto daw tang makasiguro nga dili ta malaang sa atong pagtuo, matintal sa tinuhan nga yawan-on, asa na to ipunting atong kagulingon. Ingon si master, ipunting lamang pagsiguro ang inyong kagulingon diha kang master,
o wala nay lain. Kay kun mulingi ka pa ni bisan kinsa bisan pa sa igsuon mo sa pagtuo, may kahigayonan nga malinglag ka og malipat sa pagtuo. Kining maong mga tugo ni Master gisuportaran og tekstos Biblia. Nya, ang Biblia nagingon Jeremias 5:26, kay sa taliwala sa akong katawhan, iga kita ang daotang mga tao, sila na nagbantay ingon sa mga ngayam, na naghati, sila nagbutang ug usa ka litag, sila mudakop og mga tao. Nas balaod sa misyon nga daw na di ay mudakop og mga tao, mga kaigsonan. Na pagdakop sa mga tao, di malinglata. Na mo na nga og nganlan madayni, dili niya kay ingowas master, dili tanan ako. Di nakabutang dito ang apelyido ni Ronnie Mangalos sa im. Na kinsa pa? Iapil ko Reverend, apil bitaw. Makarayo. Na askir mo hinis, makarayo. May pay amo ana kaysa sila. Ingon pod si Ministro Dinis ba sa sus nganong wa man butangig G diha aron Gonzales. Basig dunay atong mga kaapuhan din nga bubutang sa Viva P ana pagsaba kay ato ikarga na dire. Ha? Ingon po dayon kay nagtuntuon man to si Richard ba? Kaya papa si Juan Rodrigo Kanyaman. Ingon siya, pwede, Reverend, ako na. O pwede, padayon lang. Og to, walay. Ay, ang iyang apelido, Kanyaman man. Aka lang si BBCM. Kanyaman. Ha? Natanawa ra. Busa mo na, mga kigsona, no? Busa karon sa kuan, inikabot ato sa balon, ani taon-taon, aman mga chapter president, og na mga sekretary, tabang namay atong kuan si kuan Deber. Deb. Ingon man tong, ingon si nung pilo ba, yang ibasa niya, chapter, ibasa niya kay, nag-take si Samuel kay iyang magituganan. Iyang giingon ni Samuel nga pa, ipa-appeal ko ni Reverend. Sige, Samuel, anang India, Montemayor. Ato naagapon. Kami na lang na. Ingon po dayon si kuan katong naghatag og 1,000 nga donasyon si Aster ba Aster? Aster Patio. Isa si Reverend. Kanang pidya iuna lang na nga Patio. Sige. Kanang sidya i-insert lang ko Reverend Cesar. Pag sinuli ay mga gisuli gani kang Pedroso. Patio Cesar. Naaragyan po di ay. Ingon po diri mama ni Ramel ba kasi mo no, Reverend, di mahimo nagkyo atong ibutang og si kay para ba bitaw no, para pakatawa ba muot bitaw ni Pedroso na sus Maria nya di ta kabalo, di malimbungan kita kay magubad-hubad para ba na Pedroso nga kana kunong alpha ug ang omega, ang sinugdan ug kang katapusan, alpha ug ang omega, kuan man na Griego man na nga pinulungan, alpha ang ilang litra sa Griego, alpha unya ang the last letter sa atoa G man na, E ang first letter, J as in zebra ang last letter. Sa Griego, ang ilang first letter, alpha. Ang last letter, omega. Unya, nagbuhat din si Pedroso diagram ba? 7. Kasi master ko no, 7 star man. Yan yung 7. Bantaya, i-7 din niya. Unya, kay ako mao, ang alpha kung omega, yan yung badlisan na ba? Ang 7 no? Badlisan din niya. Aron inigtuali ba ang J? 7. Inigtuali 7. Di ba? Ang G as in zebra ba? Kung di mo butangan diri 7. Ingon din siya, 7 star mas master. Ingon ka, bitaw. Di ba tinuod? Iya kang gilipat. Ako mao ang alpha ug ang omega, di iya ding i-alpha. Ug ang sinugdan ug ang katapusan, maoro makuno na, iyang gi 7. Ituwang-tuwang na yan ba? 7, 7.
Unya di ba gitudloan ta ni master og kabala? Yung pud ka, pero kanang iyang kabala mo na atong kabala ka. Kay musipyat man niya tana. Ingon din si Pedroso, 7 plus 7. Pila? Ha? 41. Pag nipilo pa kay 18 man. Di sato pa 14. Na 14 man. Di sato pa 1 4. 1 plus 4. Pila? 5. O siya si Master ni pahulay nga si Bisar ang mugbangon ang 5-star general. O siya na kay 5-star man. Katong Silyo. O niya kay musugot naman din ka no. Silyo. O niya din magrosaryo na din ka. O mo ni Rosario tanaw. Na asa namang dagway ni Master nga Silyo naman niya 7-star. Lugar 5-star ang iyang gibutang dire. O di magrosaryo na ka. Sulob na din ka. O niya unsay pag-ampo ni Pedroso. Wa pa tagae ang nakadawat ani. Na nagisulat na nako Daniel libro na kasinatian, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Unsay pag-ampo ni Pedroso? Ni ara dinhi akong gipatik na prinsiso. Akom ricam Diom. Mura bitog nag binorit ba nga pari kamong nay asawa ayaw na mo pag kuhaglain pag-asawa. Kamong naibana ay na mo pagpagita paglain pangbana. Kay silutan mo sa Dios. Oyab mas pare na nagsimba. Isuoy. Naraba ko'y asawa da. Abi na ko og di ko silutan matiani. Kay pare god. Ingon din nangutanan lang siya na dugay. Kay ang relasyon nila sa pare. Padre, pwede ba makapangutana? Ingon din pare. Pwede, pero dili ko modawat og pangutana og dili ipaagig Latin. Ingon din siya nga, unsa may linatin sa padira? Amahan. Sa una kay ang ama namo sa karaan kay ilinatin man Pater Noster. Qui is in sili sanctificitor nomentum adveniat regnum tuum. Piat voluntas tua, sikot in sila in it intera. Amen. Pater. O di ay paras pari amahan man, Father. Di siya anaura di ay no? Ipaligas-ligas na, Pater! Awa na kabalibad ang pari. Iyang ipungutana ang atong relasyon. O sa mani, may impirno bakog dili. Kay, ang sign of cross ni Pedroso, akom rium ricum. Ano naman? Akum. Ha? Inga dayon. Pater! Unsa man? Ang atom! Mura tutug ang akum. Ang atom! Pasigit lang ba? Ingon ang pare. Ang atom! Permanentum. Ha? Tanawa ha? Pero pag-abot sa pikas kay doon ang podgapon. Lain-lain ang panabot, ingon po na isa ka buhay dito. Pater! Ano sa man? Pater man nagsugod na may ar. Ang ater! Pater ang ater, sige! Hununger. Ang ater, sige! Dako, nako, gaster. Iya man din kuan po, tinagaan man dito niya. Kung nga, ingon si Pedro, sa akom! Ang pagkumkum. Gano? 5,000 ang singsing pangantihan na mga kaigsonan. Kuyaw, kayo. Kuna nga, kita, unya sa alas, to, asang, alas 8 to, alas 6 sa madiay. Waon to, na mga chapter president, naapod ang kuan, mga vice, naapod ang mga secretary, together with PBCM minister, kung naa, together sa PBCM Palace Guard. O niya, magpakuanta diha sa kuan. Kay, ikuan na ba niya og kuan? Ber? Bio?
Oh, paing kayo. Ubay-ubay mong tapon. Pero mga kaigsonan, ako nagpasalamat ko sa mga PBCM member niya. Taon si imong mas umingo yang ugangan si Tuan, si Anastasio Colarte. Ni surrender na tato balik, ni balik na po kang pinuso kay ngilan man. Pinuso may ang gituhan. Sus Maria. Pagkasayo na rarabasabton. Pero malinya lagi taog dili ta iya ni Master. Mao po na ang problema. Pasalamat ta kay ingos Master nga paningkamutin ninyo nga kamo karon mao gyapon karon kay basig maabot ang ugma o panahon nga dili na mo mao karon. Kay ngano nausab man ang imong simpatiya. Para kun ni nanong sa una ug ni Silving, siya kanang inyong bala. Ikaligo ko lang na tungod sa iyang pagtuon ni Master yang misyonan. Sumbag ko bitaw Silving kay dito man minagwali sa una. Sumbag si Silving ani burot lagi. Mamungos siya gwalihan niya igsoon. Pagbalik niya ni nagpakilaw man to si Silving palit og kanini ang unsa ni kanang flying fish. Bansi ba? Sus, tingala mi di na kakaon si Silving. Gisontok po diri, burot. Pagtan-aw na mo, mura lagi kobra na, burot diri. Burot diri. Nagpalugaw na lang siya na iyang asawa. Kasi ito iyang asawa? Ngalan? Ha? Ay, Mire. Di ba to Spiri, oy? Sario pa man to. Rosario. Rosario man to. Burot. Abo na, kami rin nagka-olis nila. Kami pa matong wargis. O si Bubing, na pa si Bubing. Asos, ang baba ni Silving, gamay na kayo, ano? Gihungit-hungita ni kuan sa laot. Ay makasuod to kay gutoman. Iyon siya kanang inyong injan pa na, kay dito sa ila, dito sa to ila. Chapter? Yung pilo? Kasa na itong ila ha? Ya, uso mo, ha? Oh, uso man dito ang injan pana. Di ingon na siya, kanang inyong mga bala, ikaligo ko lang na. Tungkol sa pagtuon na ni Master, kanang inyong pana, ipang toothpick ko lang na. Pero asa meron siya? Tuang kuluban. Oh, tanawa. O niya ning umas Master, kanas Nardo, piling. Kanas Nardo, patay na na. Patay na Nardo, buhi maros Nardo. Ang sa Biblia, ang Diyos ingon. Sa unang Timoteo 5:6, naghisgot, apan ang babaeng balo, nga mapatuyangon sa iyang kaugalingon, patay na! Samtang buhi pa siya. Sa Biblia di ay, malalaki man o nagpatuyang ta sa atong kaugalingon, atubangan siya, patay na! Bisan, buhi pa. Di, buhi pa. Yung Master, patay na! Asa man? Wa na, sa PBCM, patay na. Ang atong kaluwasan, no? Naaragyod sa kang Master, wala sa kinsa man. Unya, na ubang mga membro sa PBCM nga nagpatuo na sudlon nga babae, wala Diyos sa babae. Mura unta na itimanan, kay Diyos Master sa una, kontra na to si Maria Sinukuana, nga nagpatuog Espiritu Santo dito sa Luzon. Na yung Master na Diyos babae. Di gani mahimong lalaki na, mura ginay timanan, kay ang Diyos di ay lalaki. Pero sa tanan lalaki nga Diyos, si Master na namas Lorna, pangutan na gani. Pagkopya nila ni Edwin Alcasarin o ni Mary, magdanga-danga. Mingon siya, panasa, kay kopyahon man niya. Kay patuo. Di ba tinoday? Nas Lorna. Kay mo man tigsulat sa pulong sa pisara, sa blackboard. Di on siya gibuhat nila, di nagpatuo sila. Naglain. O siya ngalan, pilabihang taasa. Kingdom of the Four Corner. World Spiritual Division, Kingdom of One Living God, 7 star, I am who I am, Iksimini raw. Perting bisura. Ingon mas anas, kagawad, anas mga akong kagawad. Dito skugon kay dito pa man sila sa una. Ipangutan natin. Unsa man na inungalan, sa ambot. Di man ako mamemorize. Di bitaw mamemorize kay taas. Ako managit, amo managit sagaan, ti amoy. Kingdom of One Living God. I am who I am. 7 star general.
eksimini raw, labong na imubura PBCM. Sa yun raw tato. O sa man ang PBCM, Philippine Binibulit, Christian Missionary. Pero imbis na PBCM, wala na. Kay, kanini ang natapos na ang buluhaton. Ya, diri yo, makikson na no. Wa man to nako tiwasa, tanawa kaniya, ako tiwasa na. Unsa ba ang titulo sa tinud nga PBCM? Ang SLGC, Cell of the Living God Church. Ang marka sa timbre sa PBCM, adlaw ug mata. Ug ang marka sa timbre sa SLGC, mao ang salampati. Katong magkuno iya, magkuno na sa amahan ng atoa. Di ang iya, Espiritu Santo siya na nahinoy na husto. Ingon dayon. Kanus aba matapos ang buluhaton sa PBCM, iyang yung tapos ano? Pag-abot sa tuig 2000, gikoronahan si Master sa Coronation of the Holy Spirit, Divine Master Tomas D. Senior, Victorious Grand Ceremony. Di ba nagpakorona si Master ato, pakudak? Atong 2000 ba? Unya, di ba nag-ibanghilyo si Master? Ingon din siya, tapos na akong buluhaton. Di ba, nag-ingon? Tinodili. Iyang gikopya ni Pedroso. Kay para tapuson, para iyaha mo'y mapadayon. Pero siya kay baho ba? Hain na tapos. Yun des Master, ang inyo, wa pa matapos. Naaday tayo bulaton, nga wala pa matapos, ato lang ipadayon. Ya, kay kinapluman. Hari na si Master sa tibok kalibutan. Tungkol kay gikuronahan man kuno. Hari na si Master sa tibok kalibutan. Ang Diyos Espiritu Santo. Pag ibanghilyo ni Master, human siya gikuronahan, nagyon siya, natapos na ang akong buluhaton. Pero on siya yung isumpay, wala na iwali. Sige gyapon sila gwali. Dinhi natapos ang buluhaton. Sa nagkupot sa timbre sa PBCM, nga mo si Divine Master. O karon ang buluhaton sa nagdala na sa SLGC, nga mo ang magpadayon, hangtod sa walay pagkatapos. Tanawa. Gidraiban ang istorya ni Master ba? Na og malipat ka, di ba nag-ingon si Master nga natapos na kung bulaton? Ingon po din ka, bitaw. Pero kabalo ka, pag-ingsonan. Mupaulay na magod si Master. Paabuton ba? Di, tapos yung bulaton. Pero ang inyo, wa pa matapos, Espiritu Santo. Tapos na! Naila na si Master sa tibok kalibutan, bot-bot, o siya naila. Og naila pa, kinsay naghatag sa 1,000, 20,000, 16,000, 10,000, 5,000, 4,000, 400, 200, 100. Kinsa? Sila o kita? Di ba kita? Asa man ang tibok kalibutan kay naila na maka. Bihang makakuna ba? Iyabang draiban kay aron yudto nga matapos na kay nagpakuruna man kuno si Master na ila. Katong pagkatapos mao man na ang naa sa Isayas. Nga tapos na akong bulaton, ang inyo wala pa. Unsa man ang ato nga wala pa matapos. Sa forward ni Master mo na itubag og makasangka mo ni Piduso. My beloved missionaries, we are now on threshold of success. But we are not forgetting our main objective, to propagate the faith, which I am telling you, to cover every corner of this world, to know that God the Holy Spirit is now with you. Rest assured that I am always with you in every endeavor you do in my name. Sa atong Pinoy, mga pinalangga akong misyonaryo o misyonarya. Aniya na kita sa ngilit sa kadaugan. We are now on threshold of success. But we are not forgetting our main objective. Di nato kalimtan ang atong katuyuan. Buluhaton. To propagate the faith. Sa pagsangyo, sa pagtuo. To propagate the faith. Which I am telling you. Nga kung gisulti kanyo. To know that God the Holy Spirit is now with you. Sa pagpaybalo ng Espiritu Santo na kanyo. Nag-ingon nga, which I am telling you to cover every corner of this world. To know nga inyong isultis di mo kalibutan sa pagpahibalo. Iba-ibang i-cut off.
pahibalo nga ang Espiritu Santo anana kaninyo. Rest assured that I am always with you. Makalaom ka mo nga ako anakan ninyo. Rest assured that I am always with you. You do nga nagbuhat mo. In my name, nagbuhat mo. Pinagi sa akong ngalan. Pedroso, number 1 sa balaod sa misyon, ang inyong bulaton, wala pa matapos. Unsa? Number 1, mga balaod sa misyon, pagmantala sa ngalan ni Master nga mong Espiritu Santo, kang kinsa siya mao ang nagatudlo sa tanang mga butang ug sa pulong sa Dios ang atong bulaton wala pa matapos. Kang Master iyang gitapos pero siya itudlo ang akong pagkorona tapos na nga napaila ipahibalo sa tibok kalibutan mo na. Ha? Remember kayong Master nga, my beloved missionaries, we are now on threshold of success, but we are not forgetting our main objective, to propagate the faith, which I am telling you, to cover every corner of this world, to know that God, the Holy Spirit, is now with you. Ipahibalo nimo imantala siya, kay pag-abot sa pagkatuman lugar, muning sa 33:17, kay nagmantala man ka, ang imong mga mata, makakita sa hari sa iyang katahom. Og sila, ang mga katawan, kay makakita man sa hari sa katahom, makalantaw og usa ka yuta nga tuwa sa layo. Mamanto. Iyang itapos kay ang atong bulaton na matapos, pero iyang taposon. Kay iya man gidraiban nga tapos na akong bulaton, dabi ang inyo wa pa. Unya kay mubuhat mo tas bulaton, ang iya mo isang yaw. Kay kung siya isang yaw, anong ninyo Master? Bantayin ninyo na si Pedroso kay magpatutuo na nga napatik sa basahon. Giingnas Francisco Rosal sa pahina 37 na dinhi. Francisco Rosal, Loy, ingon ni Master. Ayaw paghapit-hapit ni Pedroso sa iyang balay. Ditso sa inyong balay. Kay bantay na, kay moabot ra ba ang panahon nga kanas Pedroso magpatutuo ra ba na, magtukod na siyang pagtulunaan. Kabalo maganis along madihanon muna mga kaigsoon na dito di ipadala amot nagnabas Francisco Rosal muna diha mga kaigsonan nga dili ta muna nga kami nga mga ministro sa PIBSIM dili lamang si kuan kay kung dili ka makasirtar mayroon man nas Pedroso maglinatin-latin diyon di makain ka nga matay iyara bang ipanumdum na yun nga wa ka ba kadumdum nga si Master gisugo ko ipagmisa mingon di ka bitaw nalipat pug ka unya nga naman nga gipabantayan ko nga gisugo man Master wa ba ka kay baw si Judas bitaw gisugo pagwali o di ni wali pag-abot po usa ka ninyo magbudi ka nako ay di nagbudi di po Master traidor paglingkod na mo dili tanan ninyo dili mo tanan nga mga ministro ako moabot ang panahon nga nay mag-traidor nako nganong mailhan ang atong kanta unya ni atong bungtod is LGC ang natukod mando sa Espiritu Santo kay ni amay istar nga 5 ka buok nga naay salampati wala usa matod pas Biblia sakto ang namo kanato my people are destroyed because lack of knowledge. Kulang magkaalam, maong nalaglag. Mao nga ang tuyo namo mga kaisonan, pagpapabuka. Kay ngano, daan pa sa unang panahon, sa panahon sa mga apostol. Ha? Nagtuo ba ka? Muna nga ang ministro nga nagbantay sa tinuod. Kung nakasabot nga doon na di ay usamo ng ako, kami ni Bradron gisiradaan na mo, bindilyo say Pedroso pero nganong gibalik-balik namo ni Pedroso di man makuha sa usa ka wali kay daghan man kay di pa gani dari mga kaigsoon no nga kinsay nagpahari-hari palit ko abri bradon akong basahon mo man nga pasalamat abri na ni kining sinilupin naman ni God adi so nya dari nga og suluban kag singsing na ay gitawag og biblical is LGC biblical significance apil man ni pagkuan nimo niya
Cell of the Living God Church, SLGC. Number 1, Juan 3:33, ang Dios magbutang sa iyang timaan nga matinuoron. Ikadua, unang Korinto 1:22, siya mao ang marka sa Espiritu. Ikatulo, Episo 4:30, gikatimrihan kamo sa adlaw sa pagtubos. Ikaupat, Juan 6:27, hagoi ninyo ang kalanon nga magalungtan ngadto sa kanimong dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao kaysa Dios nga Amahan, gikapadeg siya nga tinuod. Ihatag kuno ni sa anak sa tao. Pero ato mang nadungo kanina, the only church the Lord will save. Ang Lord kay si Kristo man. Siya nagpa-Kristo man. Di kining anak sa tao, mao ni siya. Nga ipahago ka, mura ba kag yang lipaton ba para ba ni Jose Bantugan? Nakaroon yan diyan. Pinadayag number 5, City Dostres usa ka manunda nga mikayab sa silangan sa adlaw nga nagadala sa timbre sa Dios nga buhi. Pinadayag 9:3-4 nga dili nila pagdagmalan ang tanang tanaman sa yuta o bisan unsang lunhaw nga nagatubo sa yuta ang mga tao lamang nga walay timbre diya sa ilang mga agtang kay timbre mo kuno sa Espiritu Santo to iya. Ay kanang atua timbre mo kuno na sa ama ng mata. Unya dayon ikadong Timoteo 2:19 malig-on nga patungkuranan nga nagadala sa timbre. Lucas 3:21-22 timbre sa Espiritu nga luwason. Timbre nga sa Espiritu nga lawas nun. Sa lampati ang Espiritu Santo nga mukunsad. Episo 1:13 timbre sa gisaad nga Espiritu Santo pagluwas. Unang Pedro 3:14 ngani kung ugaling paantuson ng kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong bisan panini kamo magmalipayon ayaw kamo kakuyaw sa ilang pagpanghadlok ni malisang. Iya po kang gitagaan ba nga lutuson man kuno kas pagkamatarong kay kabalo man siya birahan na mo di iyang gipasidanan nga bantay kay lutuson ka. Di man na lutos na nga to kay gipasabot man para mo balik sila nagpalutos-lutos pa ang kagwang. Nya dayon sa unya dayon ang kahulugan sa pagpaningsing sa gamayng batong puti sa SLGC Incorporated kay pagsingsing ka tug tag 5,000 ba. Ingon diyon. Ang kahulugan sa nagsingsing sa gamay nga batong puti sa SLGC Incorporated namatay na. Apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala apan karon hikaplaga na siya. Lucas 15:24 hangtod 32. Lucas 15:22 hangtod 23. Ingon dayon. Magapahinod ka sa imong kaugalingon sa imong kaliukan. Usa ka kinyaboy bugti sa imong kaugalingon. Hadlok pug ka kay pahinungdan ra ba kuno na nimo ng singsing. Bugti kuno na sa imong kinabuhi na labaw palagi sa kang master. Nya dayon. Sabi, gipatikan sa singsing sa hari. Kinsa hari o? Gipatikan sa singsing sa hari. Supreme Executive Vice President and Founder is LGC. Kinuhanlan man kuno nga timbrihan ka sa singsing sa hari sa Supreme President sa LGC. Who is the Supreme President and Founder of LGC? Ni AO. Kining Certificate of Life of Membership din subos. Supreme Vice President and Founder Most Reverend Monsignor Pedroso Sibaylo. Nganong iyang ipatapos ang bulaton? Nga di na niya sa sigilang kuno gyapon wali. Wa siya mabuang nga sa 1999 nga hapit na mag-2000 sa adlaw sa gabi di ba naata tambong tana. Ingos master pangutana. Ang wali undangon ba? Ingon ang matao. Dili master padayon sa ako itubag kay basid ang mga tao diskumpiyado kay ang tao ra man itubag. Ang wali padayon kay moabot ang panahon nga maglatay-latay pa mo sa pagpamatod, maglatay-latay pa mo sa daghang mga patay, lawas sa tao nga mga patay. Pinaagi sa pagpamatuod ninyo sa akong ngalan, nakalatay na batag, daghang mga patay. Wala pa. Na nganong iya mang ipahunong ang wali. Kay nagingon man kuno gikuranahan mas master
Hari na siya sa tibok kalibutan, pero maglikom ta. Anong di man manghatag tong tibok kalibutan? Kita naman. Ay, wa man makailan ni Master. Ang ato wa pa man, ipaila siya nga siya hari. Muna nga, ngano yung iyang ipatapos? Kay ang iya, ang tinuod nga PBCM, ingon ni Master, ipabarong. Kanang PBCM, tao na! Kay kanang P, Piduso, kanang B, Baylo, kanang C, Kabaktulan, kanang E, Mabilin. O, tanawa. Di pagpanikas. Na maluwas lugar ta. Husto lugar to. Mautong sa Biblia, ang katumbas atong paghari ni Master Corona, yun, ang imong mga mata makakita sa hari siyang katahom. Tagna. Sila ang mataw lugar. Makalantaw ug sa kayuta nga to sa layo. Nganong ang mga mata makalantaw ug sa kayuta nga to sa layo. O kinsa ang tuwa sa layo, katong hari nga na siyang katahom. Pero ano makalantaw man ang mga tao sa hari nga tuwa sa layo? Gumikan nga dunay mga nagawali nga gipakasamag bugnang tubig ang ilang wali nga mulutaw pud sa linguta. Sa Proverbio 25:25 ang giingon nga ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka gihaw nga kalag mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Sa atong giwali ang maayong balita nga duwa sa halayong yuta, dili balita nga Hiuba. Kay ang balita nga Hiuba wag tangon, dili mapaden. Jeremias 31:34. Ang balita nga mulutaw sa lingyuta, dili Kristo. Kay dili mapaden. Unang Korinto 13:9, giklaro sa Biblia nga hiligaynon nga gitambayongan sa mga Protestante Katoliko. Roma 10:17 nga wali pulong sa Dios gihubad, wali nga Kristo. O di kadang tuwa sa lingyuta nga wali, way lain Espiritu Santo atong klarohon kay buntag na. O kung Espiritu Santo man nga wali, di dunay mga nagwali tuwa sa halay yuta, di halayo, halayong silangan, 43:5 sa Jigsupat. Unsa may ilang giwali? Ang katong hari, nga malantawan unya atong hari siyang katahom. Na unsaon ang pagkatahom? Itanaw nila, kay si Master Paulay man, ay ipasabot na to. Nga ang pagpahulay ni Master, aduna ray pagbangon, mao man ni Job 31:14. Unsa man unya ang akong baton, sadya nga mobangon ang Dios, ug sadya nga siya moduaw, unsa man akong itubag kaniya, ingos Master sa una. Inigabot sa panahon, dili ra ba ko maningil, daghan pa mo kwarta, daghan pa mo abot sa uma. Akong paninglon, pila ba ang inyong membro? Mao na nga kung mahimo ang mga matag chapter president kung daghan pa mo matao, kung doon na may makaigsunan nga abroad, mag-ipon sila dito, isig ka abroad, mag-angkon sila Sibiyahan para ipasabot. Aron, kay mga tiguang naman ta, nang abroad ng atong bata, atong sugoon, ipagahin sila para sa palas, ipagahin para sa radio station, kay luya naman ang atong tuhod. Aron nga ang inyong misyon, kami na ang modala sa pagmisyon, pag nakamimbro mi, tungod sa inyong kwarta, magibayad na to sa radio station, na membro, tutuod, pinaagi ninyo sa inyong kwarta. So pag-abot sa panahon, na inyong membro, katong Master, nag-amuta man mi, para sa wali, og naay na nga membro adto sa mga magwali, Master. Mao na giingon nila ni Reverend, naa na, nakamimbro na mi, amayo, kay mao na nga, mangintas, Master. Membro man, karon, di, kinsa man ng Dios nga mubangon. Mubangon di ay nagtindog. Kana kay, mubangon, naghigda. O, di, takdo sa Biblia. Pero kung mubangon man, mamanay problema. Ang pagbangon pod sa Dios nga mas Master atong klaron. Na naaman sa Salmo. Unsa ang pagbangon? Ingon ini. Ang nakasulat mga kaigsunan, mao man ni ang bantayan 76:9. Sa diha nga ang Dios mo bangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maghop sa yuta. Kung mo bangon di paghukom, musa wala na selebrasyon, mga kaigsunan. Pag-abot sa pagbangon ni Master sa adlas paghukom. Before that, naglimpyo na ta sa atong kaugalingon. Kay aron sa pag-atubang, ang tagsak-tagsa kung ibasa kanina, panguhaon,
gikan sa tanang kayutaan, din sila gipatibulang. Ug dadon ko sila ngadto sa kamingawan, ug hukman ko sila naong ug naong. Busa katong atong ID prepared. Ang kuan gingon, this is to certify. Asar to, bradon, imong ID? Katong para sa kuan? Kini pagkuan ba sa gate ba? Pass, gate pass ba? Na dito mo man ay ato presented during the roll call time. Akong basahon. Last calling, Peb? Ingon mo itong maari ko, no? O, kana, bradon. Kini ba, kini nga ID, naabataan eh. Kaya gibag-o man to, na ay, ang dagway nimo niya na ay silyo sa luyo. Unsay gitawag ani? Voice of calling to enter the kingdom of the Holy Spirit. This card is non-transferable. Di mapaadto sa lain. And is good for one. Alang lang ni sa usa. It must be presented to Lolo Adriano, who is the investigator during roll call time. Don't lose this card because this will identify you as a member or missionary. Ingon niya. Kining card, dili ni ma-transfer. Alang lang ni sa usa. O alang lang ni sa usa. Kinanglan kini nga imong ipresentar kang Lolo Ardiano sa pag-imbestigar na niya sa panahon sa pagtawag roll call time. Ayaw pagwala ni kay mao lamang kini ang ilahanan nga ikaw membro sa ato pa Ius Master pag-abot sa adlaw ra ba kuno sa paghukom na siya diha. Diba? Ang tuwa ko no mag-imbestigar ito si Lolo Ardiano. Asa imong ID? Bisag Dios na. Pero kay gitugon man nga naadi tay pag-ID. Don't lose this card because this card is identify you as a true member. Dili ang Seal of the Living God Church. Imong itonol dito. Master. Oh! Anong Seal of the Living God Church man eh? Nga nag-ingom ako, ayaw pagbungkaka ang PBCM. Kanang inyong ID, mo na di malisdan. Gialisdan din imong SLGC. Unya, kininiang asaram tong akong rosaryohan dani. Asa? Nara. Unya, ingon dayon. Asa naman akong dagway anang rosaryohan? Asa man akong dagway di anak dinis? Ingon din. Oh, tipilong. Kabalo mo ko. Di ba ikaw mo itigbuhat sa singsing? Di ba ikaw nagbuhat sa medalyang? Ingon ini na di ay. Ingon pospilo kay kabalo man kay gipakita na mga siya. Wa di man ako nagbuhat na. Ang Pedroso man ang master. Mo ni imong iatubang dito. Unya nagkantakag, unya niatong bungton SLGC ang natukod. Di man, PBC man. Nganong gipakita nato ni mga kaigsonan, isip implo, nga mao ni ang ug mamembro ka ni Pedroso. Nadiwa na, nadubli na, ingos master, dili mo magbaton og duhay agalon. Lugar duhaon ni mo, PBC ka, kuha pa kagrusaryuhan ni master. Bitay-bitay. Ya, mubitay po ka ni kang Pedroso. Mura po kag ni graduate, gigarlanan og duha ba kay kanang lipay imong maestra. Gibuhatan kag medal. Lipay po imong mama ag gitagaan og kuan garlan. Una atong kuanon man kaigsonan. Musa kining mata dili man na matas aman mata na ni Master musa ang ato karong kuan nay mga bag-oro nato nga balaod sa misyon pa buhat pero mata na ni Master kanang gituyo na ni Reverend ipaklaro na kaysa una pod ang atong silyo wala man
Wala dili ba gikulor diya sa bylaws, gikuluran na para mailhan nga bandera sa Pilipinas. Kay di ta kabalo kay ang mga nagkuan man to si Felipe Manlod nga naghangyo si luod kay do naman kuno ibakan niya turo dito ni dako na kuno niya ihawon mo kuno to niya. Kabalo mo dito doon layo na dito Bansing sa inyo sa kuan dito sa Kalamba ba? Di na kayo layo? Ha? Oo. Mag-ihaw kuno siya dito. Bari sa pag-adto na mo dito. Unya iya pang kitanaw dito og kanang hugak na ba ang kuan ba? Ya kay tuwa kuno dito mo tambong nga kanang pari, bradron. Pari sa gitawag og Pilipinista. Arto Peng, no? Alisa kadiot pe? Chapter president man ni si Felipe Manlod. Ya, ang Pilipinista ra ba kay modala ra ba po nagbandera sa Pilipinas, di ba? Inig tan-aw nimo sa ilang simbahan, gibutang ang bandera sa ilang simbahan. Ingon pas master kisa may tinuod nga nagdala sa bandera. Siya akura. Kay kano, ako'y nakaparehistro na mas baylos nato ang ila gipadayag-dayag raman. Oh. Unsa man? Nag-ingon lagi siya nga kados makabisita dito sa branch kay aron makatambong og meeting tong pare sa Pilipinista sa Plaridel nga gusto mo motambong sa maong meeting. Kay naapog kuno siya mga tao nga dalon. Una nga ako lang gi plastar karon og may na ba ang bisitahan dito di ba tay quarantine kay kun tagaan ta og lugar nga di tay quarantine mo bisita ta to sa mong branch. Okay no, nadungog na to. Katong iyang giingon nga dako nato yang turo na di ang baka. Tiaw to tinuod. Oh. Na may bunggo maayo naman na di adto din dito. Di pagkakuan din na to. Mga tanang to siya. Kay si Gregorio Aglipay mangila. Mo to gipasusi pa og wa bay quarantine kay basig hugakan na. Basin di og dili na wala na quarantine, basig 48 na. 48, basig 48 na. Kay nitaas man 10, di ni ubos 48. Bitaw no? Muna mga kaigsunan. Di sa to pa kumbati na po dito. Pasabot. Kabalo na mo kudaan kay ang ilang prinsipyo sa kuan kay niniang sa una kay do na may nangutana dito sa Gango Libuna Bukidnon ba nga mga Pilipinista. Kay IFI man na Iglesia Pilipina Independente, IFI. Kang Gregorio Aglipay na. Ila din ang basahon ng kuan nga nabakunutay obispo. Ilang basahon ning nakasulat sa unang kining nakasulat sa tanaw na to Kining gipahayag dinhi nga naghisgot man lugar og kini ang obispo. Unya, tungod kay naay mabasa lagi nga obispo, mo ni ilalugang dakpon nga naghisgot og obispo naman dinhi. Ya sa Tito 1:5 ingon man, gibilin ko ikaw sa Krita, hinungdan nga mao kini aron sa paghulip sa kakulangan sa pagtudlog mga ansyano sa matag lungsod sumala sa akong gitugon kanimo size nga ang maong mga tao kinahanglan dili masaway bana sa usalamang kasawa kinsang mga anak mga magtutuo ug dili arang kabutangan og sumbong sa pagkamapatuyangon og pagkamasupilon. Kay ang obispo ingon nga piniyalan sa Dios kinahanglan dili badlungon. Mao to. Gregorio Aglipay obispo mo kuno. Nawas Biblia obispo na ba kuno itong obispo? Mo man na nakabalon mo ko ana may lagi si Gregorio Aglipay na. Unya si Apostol Pablo may nagsulti ana nga nagtudlo og mga diakono sa matag lungsod og ingon nga nagtudlo og obispo nga piniyalan nga dili siya baladlunganon usarang asawa mo na nga sila lahi sa Iglesia Katolika. Walay asawa ang pari sa Iglesia Katolika.
Pero ila naa kailang gituman usalay asawa. Nakaron mo nang sila katumanan si obispo daw na ang pangutana nag-abot ba si Gregorio Aglipay o si Pablo? O, wala no. O nadili na siya mga obispuhan diha. Niya sa may giwali ni obispo si Kristo? O sa may giwali ni Pablo si Kristo? Naigon sa mo sa Iglesia Katolika nga nag-amanamo magyapon na magyapon na amanamo na magyapon ng ilang larawan na magyapon na ang prosesyon tanan naa sa Katoliko na nila kay si Gregorio Aglipay usa man na kaobispo sa Iglesia Katolika Romana ni undang naglain o niya nakasapon kang Apostol Pablo niya siya ni nga gitudlo ana ra man na daw biron kay nagingon man ang kung si Pablo nag-ingon nga tugutan ta nga gitudlo ka nga obispo nga pinialan ibutang tas Gregorio Aglipay ang nagtudlo si Pablo yung sina ang wali nga Kristo mawala niya nganong inyo magipadayon di ay mo maoron ana ra man na pero adto ra na makita inig wali na nato mga kaigsunan por iso nga para dili kayo malangan no kay manhira bata tagsa diri kang master kanta sa tagkuan bradon awa nasunog malagi tong kuan namo toy nag-order og mga songbok ako ra to inusdani nga pagprinta aw ana mo toy imo to rin damay mo cellphone rin ba be kading atong kantaon tong ato karong komposo sa katipunan Sam roll tong ato karong paklion asar to kay aron man ni madumdum na to nga naalay bungtod nga PBCM dili ang SLGC. Mo na dito giwali na mo na dito sa suo kay si Pedro sa manguot-kot big matao. Abot sa dito sa pinamungahan og sa ila ni Vicky Dosina og sa uban pa imo man gipalibot ra doon na. Unsay kuan dito mansing sa kuan kini niyang madungog unsa mang wali ha dito madungog. Iligan? Wala pa mapadali ang iligan anang kang Pidiso ba? Doon? Dito sa Kalamba. Bukid non pod. Okay. Atong ipalibot na. Yun, lain na pod. Kay para ba makatagad ba ang mga tao nga unsa din eh? Okay, Bredron. Butangi, testing. Ato karong pagliyon ang panit sa kagapon 15-21 mansilang langit sa Cebu ilang ipampu hari ogray na dito laong ikulaan gisulong nila ang mata wala palandunga lapo-lapo di ay anak na naghulat sa baybayon sa away dilit-lumigo pagbawas ni Manzila sa manggaw ipaulanan kasi namatay si Manzila mao'y sinundanan kat sila inunagan
Pilipinas gikolonya sa laog nga Espanya. Bakit ipangako o idala sa ila, kita ang gisugo nga mao ang pagniya. Daghan gidaong-daong mga yuta ni Panginoon. Ang ubang gibilanggo o giputlan sa liog. Tulog ka palit bilongguan nga walay kasalanan. Mao'y sinugalan na tukod ang katipunan. Tungod sa konfesyon, nasairan ang katipunan. Rizal gidestino sa layo nga dapitan. Dito iyang gitudlo ang iyang kinaanman. Masakiton di pa nag-ayo, buta bakol gitambalan. Unya sa hukmanan, Rizal isintensyahan. 30 sa Disyembre sa natat sa Bagong Bayan. Rizal ginabari nga walay kasalanan. Tugong Rizal mabalik kung ganiya na ang tagawasan. Danak na ka. Panyang niatong bangtod, pinisikim ang natutod. Dili is insisik. Mandok sa Espiritu Santo ang gamhanan nga tao. Papilis ginahikay alang sa pundok nga lusay. Kamay di-ay, dili na makapuskay. Karon likailat na ang misyonaryo o misyonarya. Sa tanang nga mga nasod nga walay tupanagana. Ayaw ikaulaw, ikaguol, ikumidya. Kay siya uban ka nato, og siya karon nagpaulan. Tanawa lang, mga kaigsunan, no? Ang lyrics din nag-ingon, ayaw ikaguol ni ikomedya kay mikaylap na manggani kuno ang mga misyonaryo o misyonarya sa tanan nga mga nasod nga walay propaganda. Ayaw ikaguol ni ikomedya kay siya karon, kay siya uban ka nato o siya karon nagpaila na. Kanang pulong nagpaila na, uban ka nato, kinsa man, si Master, mumuna ang misyonarya, mukanap tas tibok kalibutan, tugon ni Master, una siya atong iwalay, nga ipasabot nga naa sa bungtod, PBC mang natukod, unya, ag-iha, which is the Hilltop Training Center, gingon, Seal of the Living God Church, SLGC Incorporated, Securities Registered Number CN2004-28566, Kalawag, Balingasag, Misamis Oriental, Central Office,
of the Orient Hilltop Training Center dito kuno tas bungtod na training sa Kalawag. Unya inikanta na to Osbonto. Ingos master kanang kanta ko nagbuhat ana. Di na mausab basta nang inyong ID nya magpausab ta. Muna nga ato ning gigamit pagbasa sa mga radio station kay basig naay mo sulod-sulod dito. Kaya kung gira ba magsulod-sulod dito ang bata man to ni Juan kumaling. Pero naa ang mga gwardiya dito makamatikon mo dala si Juan kani tata kay ato istoryahan. Kay ngano basig naguna-una sila nga maayo na silang laki. Muna nga atong pasabton nga dili na may mao. Unya sa balaod sa misyon si sugod pa sinugdanan nanganita dili kay si Pedroso mao siya si misyonaryo siya ministro kauban mi ako ang chief minister ya pagkatapos na imong si Hesukristo siya ato mang nadungog si Pilimon de Abundanza nagingon na di ta mauwaw ana na imbis na ata sa doktrina sa Espiritu Santo na mabalik lugar tag Kristo. Muna nga karon atong manindog tanong magigsonan tukatahon ang asam ni rin Kandila, kandila, daguti daan kandila akatungkuan ba ang sa to our master bless Sinanil, nasa ka? katong mga wala pa'y kandila magkuanta sa kandila unya dili nato kalimtan nga mga ministro sa PIMSIM ipaibalo na kay kuhaon man tong kuan dito para mularga naman yung kuan pagkuha sa balon ni Princess. This is the first time sa kita na nagdumala lugar ba kay sa pagpahulay ni Master amot to na ba to'y balon tungod sa kadugay magpalupad ba tog balon sa una sa kang Princess sa una wala sa napas Master kang Master man to atong giapil na si karon pa sa ato kaning ika-31 na edad ni Princess nga gisaulog na to. Okay no diri ra ta magampo kay paghuman ang dili kuan igo lang ta din mo amin dito ni Master o kang Princess mo solo dito.